Ato ni ablihan pinaagi sa usa ka patampo opening prayer atong ihatag sa atong affirmative side from Roman Catholic Church, Brother Eugene Pellegrino Gapo. Okay, so imuha ang opening prayer, Bro Eugene. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, panalipdo kami batok sa gubat, ilikay kami batok sa kadautan o sa mga panuway. Kami ngaliw po kanimo. Ngayon mo untang isalikway sa Satanas, ug ang daotang Espiritu nga naglibot-libot na ning kalibutan, nga buot mo laglag sa kalag. Amen. In the name of Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Hello. Okay na. Amen. Okay. So thank you so much no. O gani alam sa pagpadayon ato unang ihatag ang panahon sa ato nga affirmative side alang sa iya nga pagpaila-ila nga to sa viewers o sa pagpasalamat usab. Okay bro, Eugene, imo ang panahon bro. Okay, salamat kay mga igala sa atong butan nga moderator o gas masuki na atong tigpaminaw. Atong tatna mga igala. 46 minutos man magkalabay ng alas 6 kahaponon o kagabion maing gabi ka nato tanan sa mga suki na to mga viewers nato sa ato nga tulumanon ang debate bugno ron manghigahan sa ato ang gihimo karon unya sa mga wa pagkaila usbon ako si Brad Eugene Gapo, Depensor Katoliko og mayong gabi sa tunggutan nga mga moderator o sa ato nga kaatbang si Brad Warren so Basiril mo siguro ni pangan ano niya nga nagda sa laing account mga igala nga nalimot ko siya ang pangan to sa basahon niya ha kay para ma-shout out to niyang account pangutan namin sa hero pasidaan og sa tanan nga mga viewers na to may gabi niyo og salamat sa inyong mga kanunayon nga paghago-hago og pagsaksi nini mong debate mahal ko kamo sa atong moderator. Okay, salamat Brother Eugene Gapo sa imong pagpasalamat ug pagpanimbaya sa atong mga viewers. Okay, so diri na po kay soon sa ato nga bagiitan usab nga depensor no sa negative side karon ning gadiona si Brother Warren from Seventh Adventist Church Local Conference. Imuha ang panahon bro alang sa imo usab nga pagpanimbaya sa atong mga viewers karon. Ning gabi bro. Bueno, salamat kayo moderator ug sa tanan nga mga nagsubaybay sa tuang programa karon ri sa kini ang social media sa ato usab na higala si Brad Gapo ang Depensor Katoliko. Og salamat kay sa Ginoo una sa tanan kini nga sharing ani ato nga kadampo sa Ginoo nga aduna tay makuha ani nga mga pagtulun-an nga ato sa makinabuhian nga kini mo'y mohatod nato sa gitawag kaluwasan. Sumayo ta moderator og salamat ng gabi sa tanan. Okay, so daghang salamat kanimo Brother Warren sa imong pagtimbaya sa atong mga viewers. O gani mga pinalangga ko isoon dili ta maglangan proceed ta kay ang atong oras paspas kayong miirog ari na ta sa ato karon nga tema nga ilang debatihan og apil sa rule and regulation ato ni siyang basahon para inyo usab kini nga madungog. Ang tema nga pamatud-an mga pinalangga kong isoon mao ni pamatud-an nga ang Sunday mao ang Lord's Day sa mga Kristohanon o ang mga apostoles nagsimba niini. Sumala sa Biblia o referensya. Ang affirmative side ni ini mga igsoon mao ang ato nga depensor ang magiitan nga depensor from Roman Catholic Church Brother Pellegrino Eugene no Gapo. Og ang negative side ang ato usab nga magiitan nga depensor from Seventh-day Adventist Church Local Conference nga mao si Brother Warren Basiril or pangutana mensahero sa pasidaan mao na iyang account nga gamit igsoon sa Facebook usab. Unya ang ground rules or rules and regulation no mao ni ato pun basahon para ang ato mga debaters makadungog sila nga duna sila lagda nga angay tamdan karong gabi una. Number 1, tahoron ang moderator no pag ingon sa moderator's time kailangan ang mga debaters hilom no unya ang mga objection ipaagi sa moderator unya walay pagsapaway sa diha nga mo objection ng usa ato usa nga pahumanon ang iyang objection before mo counter ang usa-usab ta mo objection ayon na ikaduha walay dawatong pangutana gawa sa tema
No, nagpasabot nga ang mga pangutana sumala gayud sa tima og sa gipahayag sa nag-deliver sumala sa tima. Ang tubag ikatulo, ang tubag dili mulapas sa usa ka minuto. So dura say usa ka minuto lang tubag igsuon, dili mulapas ni ana ang tubag. Ang ikaupat, ang pangutana nga kategorikal tubagon una og kategorikal before mo explain, no, dili kay mo explain daan usa mo tubag sa kategorikal. Kailangan nga tubagon una og kategorikal, like for example yes or no, o kinahanglan tubagon usab yes or no, dayon explain dayon nga di pud mulapas sa usa ka minuto. Ang ikalima, walay personal attack, no, tungod kay kini usa man kini ka religious debate, so kung dunay angayan nga atakihon ang kadto lang mga argument nga gigamit sa matag usa, apan ang pag-atake personal nga to sa iyang kadebate never na atong himuon kay dili na siya maayo. Okay, ang ikaunom, tanang version sa Bible dawaton, ingon man ang mga reference, apan gitugutan ang matag usa sa paghiling kung diskumpiyado siya sa version sa Bible or sa referensya nga gigamit. So pwede pananglitan mo gamit si Brother Eugene ede si Brother Warren o mga libro diha o mga version sa Bible nga may diskumpiyado, negative or affirmative, yun ana. So pwede siya nga mo-objection sa moderator unya iya nga ipangutanag kinsay author aprobado ba sa Philippine Bible Society, ingni ana kinsay imprimtor, pwede ka ato na siya nga taga-alpag taga-isuon. Okay, ang sunod, ang ikapito, aduna 10 minutos na pahayag gikan sa affirmative side, siya may una nga mobarog dayon human ni ana. Ang 10 minutos nga cross-examine from negative side ngadto sa affirmative, dayon human ni ana mobarog na pud ang negatibo og 10 minutos dayon pangutan-on na pud siya sa affirmative og 10 minutos, dayon human ni ana igsuon mobalik sa pagbarog ang affirmative side og 5 minutos ingon nga rebuttal, dayon pangutan-on na pud siya sa negative side og 5 minutos nga kini ang cross examination, og dayon mobarog na pod ang negative side og 5 minutos nga counter rebuttal, dayon pangutan-on na pod siya og 5 minutos gikan sa affirmative side. Ang affirmative side mao na po'y mangutana sa iya, dayon humani ini mopasulod kita igsuon og mga audience nga mga pangutana mo tulo ka pangutana, but ang pasidaan gyud sumala sa atong role. Dili mo pwede nga mo objection mga audience kung mangutana mo aduna lay tulo ka pangutana nga gitugot sa inyo, dili mo pwede mo objection, nagpasabot nga kung unsay tubag sa ato nga mga speaker ato nga respetohon. Okay, kay natay mga audience mga igsuon nga gusto gidayon mo objection og kining kuan kay gusto na nga tubagon gid tarong ang ilang nga pangutana, so ako nang ipahibalo nga bawal mo sa pag-object, no, kay audience man, di ba? So, ang sunod ay mga ison, human sa mga audience, ang final statement, no, 5 minutos na gihapon, una mo barog ang negative side, dayon ang ulahing mo barog ang affirmative side, 5 minutos gihapon nga final statement niya igsuon. So, diha rataman ang ato nga debate na dayon, mahuman na dayon ang debate. Okay? So daghang kay salamat og hinaot nga nakuha ninyo mga igsuon ang ato nga rules and regulation og ang tema usbon ko pamatud-an nga ang Sunday mao ang Lord's Day sa mga Kristohanon og ang mga apostoles nagsimba niini sumala sa Biblia og referensya. So nindot ni igsuon kay duha ka proposition gyud ang himuon sa atong affirmative karon mga igsuon sumala sa tema nga iyang gihimo, og ang negative side usab duha usab ni ka proposition ang iyang supakon karong gabi na. Okay, so daghang salamat. O gani, okay ba mo sa role nga atong gibasa mga debaters? Okay ra, Mr. Moderator. Okay ra. Okay, so thank you so much. No, thank you so much. Ato i-shout out sa si Yams Mimitok mo, Pastor God Eves, manihapon ta Pastor. O, salamat kay Sismi, no? Sunod na ta mo, anak diya, basta makaanha ko. Sunod na ta mag-uban ng panihapon. O, si Bini Adolfo, matot pa niya, o. Asko niya, iksuon, pwede ra, o pwede basta kay makuha pa sa oras. Okay, so daghang kay salamat, no? Okay. So, ang atong tayo mga isuon, no, na natay cellphone nakakuanihan natay cellphone isuon, so ako na bahala diri sa time tanan nga mga objection ay mo kabalaka kay pag dunay objection time po si tayo isuon dili gyud masayang ang inyong oras mga isuon, kay automatic naka-time post ta kung pananglit og dunay mga objection. Og 10 minutos nga constructive presentation from affirmative side. Ready na ka, Bro Eugene? Kalau is Ginoo, ready na.
Okay, so kay ready naman ka bro Eugene. Imuha ang panahon bro. Go ahead bro. Pag tingog nimo, ang oras nimo magsugot usab 10 minutos bro. Go ahead bro. Okay. Salamat kayo Mr. Moderator sa mong paghatag og higayon alang sa pagtima. Pamatudan ko nga ang Sunday, mao ang Lord's Day. O kini ang sa mga Kristiyano o ang mga apostolos nagsimba niini. So kini atong giingon sa mga kaigsuonan nga Seventh-day Adventist nga pag ang tima gali dili mabasa sa Biblia mga higala, dili gina siya tinuod. Pag-ingon nga pamatud-an nga ang Sunday mao nga ang Lord's Day sa mga Kristohanon. O ang mga apostolos nagsimba na ini. Sumala sa Biblia gliprensya, dili ni ako ang kaugalingon nga panghuna-huna kundi mabasa ni sa Biblia o sa mga referensya. Gani ang giklaro mga higala sa Biblia sa ni ang maayong balita Biblia kini niya atong basahon ning ari ta mabasa sa Biblia ang Adventista mga higala niya ang Biblia ang version sa Seventh-day Adventist atong basahon ang unang Korinto mga higala kapitulo 16 versikulo 2 atong basahon ni ang pahayag sa ilahang version sa Biblia. Mao ang nakabutang. Sa nahaunang adlaw sa simana, ang matag usa kaninyo kinahanglan nga magahin og magatigom sumala sa iyang pag-uswag aron na inig-abot ko diha dili na kinahanglan nimuon pa ang pagpaamuday. Unang adlaw sa simana. Unsa man ang adlaw sa simana giingon dire? Mao ni ang mabasa nato sa The Message Bible mga higala. Diya ang Biblia, ang The Message Bible, sa unang Korinto 16, 2, atong basahon mga higala ang nakasulat sa Biblia. Every Sunday, each of you make an offering and put it safekeeping. O sa ito pa, ang unang simana diya mga higala, maunang Domingo. Unya, unsa man ang Domingo? Matod pa sa Biblia nga Holy Bible, New Living Translation, atong basahon ang nakasulat mga higala sa unang Korinto kapitulo 16 versikulo 2. Matod pa sa maong Biblia. Ningon din atong basahon ang on the first day of the week, it's of you. It's put aside portion of money you have earned. Sabi pa, una yung adlaw sa semana ang Domingo. Ang question, unsa maning Domingo nga unang adlaw sa semana? Lea ang The Living Bible atong basahon mga higala sa unang Korinto 16 kining ang dos. Matod pa Biblia nga Protestante dili ni Katoliko. On every Lord's Day, each of you should aside something from earned during the week. So, dalato ko, kung ano ni sumpay, basta kay, ang klarong giingon din sa Biblia, mga higala, doon na daw differences utok ng tao di mutuan na Lord's Day gid ining Sunday giingon dire. O diya, matod pa sa ang mga Kristohanon nagsimba ba ni anang maong Domingo. Ato gyapong basahon ang Biblia nga The Message Bible mga higala niini nga sa Buhat kapitulo 20 versikulo 7 nga nag-ingon ang Biblia atong basahon ning Biblia mga higala. Diingon din klaro o gitataw sa mga Biblia. We meet on Sunday to worship and celebrate Master Supper. So klaro o mabasa gyud litra por litra nga ang Domingo mga higala nagtagbo gyud ang mga apostolos ug ang unang mga Kristohanon aron pagsimba. We meet on Sunday. Onya kini atong gibasa dili na pusta nagbuwan. Mao ni ang gitawag nato mga higala og Biblia. O gani matod pa sa atong mga banggiitan nga Bible scholar mga higala Ningniya sa Daniel Jerome's Biblical Commentary, dili na akong kaugalingon nga mga fiction, mga higala, dili ato laning basahon ang pahayag ni San Jeronimo, mahitungod dining Apokalipsis iyang komentaryo,
sa gipadayag kapitulo 1 bersikulo 10 kanang niang gitawag diha sa Biblia on the Lord's Day. On the Lord's Day Sunday as the day of Jesus resurrection. Domingo ng Lord's Day diha. Onya niya mabasa mga igala sa kining niang the New Living Translation. Watong basahon ni ang the New Living Translation kanang giingon sa Biblia nga protestante mangigala dili ni katoliko nga Biblia nga ni ang sa gipadayag revelasyon ono Diyos matod pa. It was the Lord's Day I was worshiping in the spirit. Sa ba kining ni ang Lord's Day mangigala ang pangutana unsa ba ning Lord's Day nga niya sa revelasyon ono Diyos niya ang Jerome's commentary nagtugan o niya kana dili na atong kaugalingon nga panghuna-huna kung dili ang dictionary nga wa pa siguro ko matao aning dictionary ha gimugma na ni o sabay meaning aning ni ang Sunday din ni mga galas bahina o sa may feeds niya 290 matod pa the first day of the week the Lord's Day Christian day of worship giingon nas dictionary mga igala nya ang dunay differences utok mo niya kung giingon ninyo nga mo ready mo tuon na anya niya ang the World Book Dictionary gihapon atong mabasa nga kini ni ang about ni sa Mr. Moderator paki-announce ko sa oras kung pila na ka oras diya. Okay. Nakonsyong ni mo bro, 6 minutos o 27 segundos. Nakinabilin nga 3 minutos o nakinabilin nga Okay. 3 minutos o 33 segundos. Okay, go ahead bro. Okay, salamat kayo Mr. Moderator. Mao ni ang giingon unya na manihapon ako napukoy ko nun. Atong basahon ning Sunday diri mga igala, the first day of the week, the day of rest, worship for most Christian. The Christian Sabbath. O giklaro na nga niining Sunday mga igala sa dictionary dako kayo. Nga mao na ang Christian Sabbath. Unya araw pang basahon alaay referensya gyapon sa mao nga kining katong gibasa ganin ng dako nga dictionary. Mao to ang gitawag na tong the World Book Dictionary ni as Fang's Wagnall New Comprehensive International Dictionary of the English Language atong mabasa nga ang meaning mga igala sa ni ang Sabat atong basahon ning Sabat kini niya Sunday dili Sabat Sunday man atong topic ron Sunday the first day of the week, the Lord's Day, the Christian Sabbath, sometimes, wala na ni, period naman diri. Sometimes used, attributed, wala na, synonyms under Sabbath. Basta kayo yung diri, Sunday, mao ni ang Lord's Day mga igala. Unya, di apa sa kining libro nga protestante mga igala, atong basahon ng libro sa protestante, halos Bible handbook, matod pa din silang pahayag mga igala, sa paina 909 ano na Lord's Day kining ang ilang revelation katarungan kanang yang ilahang pahayag no ilang komentaryo the Lord's Day divinely was the first day of the week Acts chapter 20 verse 7 1 Corinthians chapter 16 verse 2 the day on which Christians made for worship in commemoration of the Lord's resurrection. Anya, giklaro sa protestante nga kanang ni ang payag dili katoliko mga higala. Anya, mao ni ang pagsimba sa mga Kristiyano o ang unang mga Kristiyano mao ni ang apostoles mga higala dili ni mga Seventh-day Adventist Anya, ni atong basahon gyapon ang The Nelson's Dictionary of Christianity dili Dictionary of Yawanity kundi Christianity unsa may giingon Lord's Day Sunday dedicated to the Lord commemoration of His resurrection on Easter Sunday Revelation ono Diyos so kanang 1 minute bro 1 minute ono bersikulo Diyos mao na ang Lord's Day Sunday Onya ni ato basahon ning meaning sa Sunday mga igala kay kanang itong gibasa pa na 419 aritas pagbasa sa meaning sa Sunday sa page 653 Sunday
the Lord's Day as the day of worship for Christian, period. O, mao ni. So, giklaro mga igala nga, kining, 30 seconds. pag-ingon na itong pamatod ang Sunday mo ang Lord's Day, dili ni kaugalingon na itong huna, o gani, dagan patag mga version sa Biblia nga, angay na itong basahon nga, kanali ang Revelation 1 Diyos, Domingo gina mabasa. Pero ato sang ipa-confirm sa atong moderator kung pila na oras na consume na to. Doon na lang kayo nabilin bro, nga 3 seconds bro. Okay, wag na lang ako. Dagang salamat og mayong gabi ay kanatong tanan. Okay, thank you so much sa atong affirmative, Brother Eugene Gapo, sa pagpabarog nimo sa imong tema. O gani mga igsoon, dili na ta maglangan kay always ready man gini sila gyud aron di kay ta magabinan. Ari na ta sa cross examination from negative side, Brother Warren Basirel, Bisirel. Ready na ka bro? Yes, moderator. Ready na, moderator. Okay, so thank you so much bro. Okay, ready naman ka bro. Pag tingog nimo bro, magsugod usab ang imong oras sa 10 minutos na cross examine ngadto sa atong affirmative side. Go ahead bro. Bino, salamat kayo, Brad Gapo. Di pa lang yo dugay, wala pa maugas sa imuhang ngabil, ang laway, nga miingon ka sa imong pamatuod nga ang Sunday mao ang Lord's Day sa mga Kristohanon ug ang mga apostoles nagsimba niini. Sa tanang bersikulo nga imong gigamit, dunabay nabutang didto nga ang Sunday Lord's Day sa mga Kristohanon ug ang mga apostoles nagsimba niini. Naabay nabutang sa mga bersikulo na awa, tubag. Akong tibag mao ni, naay mabasa. Giklaro nako sa unang Korinto kapitulo 16 bersikulo 2 nga sa mayong balita unang adlaw sa semana. Unya sa The Message Bible, mauling ni mga igsoon nga Sunday ang mabasa litra por litra. O sa The Living Bible, Lord's Day ang nakabutang. Unya, mao na itubag sa imong pangutana, gasimba ba? Ang question ni asa kining ni ang Buhat kapitulo 20 bersikulo 7. We met on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Natubag ang pangutana. Next question, balihog. Matud pa nimo na ay mabasa. Niya imong gidugtong sa unang Korinto 16:2. Ninggamit ka og lain mga version sa Biblia. Sa unang Korinto 16:2, mabasa ba dito ang pulong Sunday Lord's Day sa mga Kristohanon ug ang mga apostolis nagsimba niini? Mabasa ba sa unang Korinto 16:2? Mabasa o dili? Tubag. Ang ato ang pamatod-an mga igalas sumala sa Biblia, ha? Wala mo yung Objection, sumala moderator. sa mabasa sa Okay, objection, go ahead. Nagtubag pa ko, paminaw sa Objection, moderator. Okay, so objection granted atong paminaw sa iyang kuan objection na Brother Eugene. Naka-time post pa usa ka minuto o 45 segundos. Unsa may objection Brother Warren? Go ahead bro. Yes, nahibalo ang moderator nga kung naay objection i-address sa moderator. Ang akong objection, moderator, ang akong pangutana is categorical. Nga na sa tong rules na basta categorical, tubagon, oo, dili. Ang ako pangutana, mabasa ba sa unang Korinto 16:2, mabasa o dili ang pulong Sunday mao ang Lord's Day sa mga Kristohanon o ang mga counter apostoles objection ka, Mr. nagsimba niini? Moderator. Mabasa ba o dili? Isa paminaw sa nato bro Eugene, paminaw sa nato daan. Isa. Ato sang pa tiwason si Brother Warren. Go ahead bro Warren, padayon bro Warren. Ay sa sapaw ha. Okay, salamat moderator. Ang akong pangutana is categorical. Mabasa ba sa unang Korinto 16:2 nga ang Sunday mao ang Lord's Day sa mga Kristohanon o ang mga apostoles nagsimba nini? Mabasa ba? Categorical answer. A question must be answered Okay, categorically. so okay, thank you so much. Naki-counter bro, say counter bro. Bro Eugene. Okay. Ewan ni. Kung naminaw lang ka sa atong topic, muna kung gaingon nimo, nga pagbasa-basa pod. Pamatod-an ako sumalas Biblia, dili na ingingon na to nga sumala lang sa mabasa sa Biblia, litra por litra, kung dili giklaro na mga higala na diha sa Biblia akong gisunod ang kategorikal kining niya ang lagda sa Biblia sa Oseas kapitulo 14 bersikulo 9 nga kinahanglan ang mubasa mo sabot nini. Unya masabot mo na. Ano mangita man kag mabasa litra por litra masabot mo na. Okay, Nga so sa unang Korinto giklaro na nga ang counter unang objection. adlaw sa semana
Brad, nag-objection pa ko Brad. Mamana sa ko. Ang unang adlaw sa semana, mauna giingon sa The Message Bible, Sunday, unya sa The Living Bible giingon dia Lord's Day. Oh, naminaw lang kas akong gibasa dili na kaangay mangutana ana kanang imong categorical mabasa ba? Yes, tubagon ako na mabasa naa diha. Okay, so gitubag bro Warren, mabasa daw ko no. Mabasa ko no bro Warren. Next question bro, naka-time post ka 1 minute and 45 seconds. Go ahead bro. Next question, gitubag niya. Mabasa daw, yes daw, yes. Oh, go ahead Very bro, bro good. Warren. Okay, sunod pangutana. Very good. Kami angkon ka. Taas tayo mong istorya pero sa lintungan na mabasa dia. Okay. Kung atong ipabasa, kinamang ko din The Message Bible o kining New Living Translation. Mato pa nimo mabasa. Unang Korinto 16:2. Mao ni ako ang pangutana. Kung dili mabasa niining unang Korinto 16:2, kanang imong giingon nga mabasa ang pulong Sunday mao nga Lord's Day sa mga Kristohanon ug ang mga apostoles nagsimba niini, mato pa nimo mabasa. Pag dili mabasa, moyon ka ba nga na makakasatawhan karon tubag? Okay, akong tubagon na. Ano Brad, akong kuhaon ning panghuna-huna sa Biblia, dili ka og galingon nimong panghuna-huna ha. Moderator, Paminaw bayo. Asa Okay, objection, go ahead. Brad. Nagtubag po ko Brad. Objection, moderator. Okay. O sa objection bro Warren, naka-time post Nasa ka. atong rules nga pag naay objection i-address sa moderator. Ang akong objection akong gipaagi sa imo ha. Ang ako pangutana is categorical. Muuyon ba siya o dili? Nga dili mabasa diha sa unang Korinto 16:2 ang iyahang giingon nga mabasa. Muuyon ba siya nga dili mabasa o mosupak siya tubag? Wala Ano, dito. Brad? Okay, pareho ko tubag bro Eugene, categorical bro. Ako na tubagon nimong pangutana. Tubagon na ko na ha. Paminaw. Dili ko mauyon anang imong giingon kay ngano? Wala mo sibo sa panghuna-huna sa Biblia ang imong giingon. Unsay giingon sa Oseas kapitulo 14 bersikulo 9. Ang maalamon kinahanglan angay mosabot sa nahisulat dinhi. Ang gibasa na kong The Message Bible, ang Lord's Day diha maulang Sunday. Unya gi-connect na ko na kay masabot man diha sa 20 kapitulo 20 bersikulo 7 sa buhat, we met on Sunday to worship. So kanang giingon diha sa unang Korinto 16:2 nga nagtigom sila matag Domingo aron pagkolektas mga halad. Inigsimba, maghalad na, mao na nga, bisag way mabasa diya, masabot, di ba? Nakuha ni mo, unya, ang sa Biblia, ang atong topic, wala ko mo ingon nga, mabasa na litra por litra, kanang giingon ni mo, ingon nga, mabasa Next litra por question. litra, akusasyon ni mo na sa Katoliko, kay wala mag-ingon ng Next Katoliko, question. nga, pabasahon na nga mong doktrinas litra por litra. Next question. Next question bro. Bueno, yes, matod pa nimo misupa ka. Unya miingon pa juga nga dili di litra por litra pangutana. Balikon ko. Kanang unang Korinto 16:2. Kanang unang Korinto 16:2, itug-an sa naminaw karon. Mabasa ba diha kay nama sa tuntima sumala sa Biblia? Mabasa ba o dili ang pulong Sunday mao ang Lord's Day sa mga Kristohanon ug ang mga apostoles nagsimba niini. Itug-an sa mga naminaw karon, mabasa ba sa unang Korinto 16:2? Mabasa o dili tubag? Diya, akong basahon. Ang unang Korinto, kag mabasa ba ang Sunday Lord's Day ba? Yes, litra por litra ang mabasa. Kaya sa The Message Bible, gayon dia nga every Sunday, una sa The Living Bible, on the Lord's Day. Unya kanang giingon mga Kristiyano nagsimba ba? Ni ana sa kinigitawag na to og buhat kapitulo 20 bersikulo 7 sa The Message Bible. We met on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Unya kanang nias unang Korinto 16 atong basahon to ganing The Message Bible nga giingon nimo okay sumala mo sa Biblia unya na tingala ko nimo nga wa ka question sa akong mga referensya. Igo lang ka na mababa. Okay, moderator's time. Moderator's time sa. Brad, ato Moderator's sa time sa. Bro Eugene, kanang
mabasa nimo diha bro kuan summary na lang sulti bro kay ang nabili nimo bro na kay nabili nga 35 seconds basig mahurot bro. Aray usa ka minuto nga tubag. Okay, go ahead bro. Atong basahan na. Every Sunday, it's of you make an offering and put it keeping. Bawat pasabot nga kaning offering nga giingon dire mauni ang paghalad panahon sa pagsimba og diha sa buhat 20 city. When it on Sunday to worship, naa diha ang paghalad na appeal. Kay kamo gali magsimba maghalad gani mo. O next question. Next Okay, question. sunod tangutana. Ning tubag ka man nga mato pa nimo mabasa. Mato pa nimo. Objection moderator. Okay, objection, go ahead. Wala mo nga. Ang akong objection moderator akong i-address nimo nga panahon sa pangutana Okay. mo hilom sa Sibad Gapo. Okay, so nasa atong role mga igsoon, walay sa paway, number 1 na giapil ta na sa giingong tahuro ng moderator, so wala tay sa paway igsoon na ato paminahon sa mga igsoon sa pangutana. Okay. Mangaya lagong dispensa ni Warren ha nga nakasapaw-sapaw ko gamay kay murag na muot. Okay, anak naman kita. Ah, Go ahead, bro, Warren. sige. Atong oras na na-consume ha, 5 minutos o 50 segundos. So naana lang tayo na bilin bro Warren nga 4 ka minuto o 10 segundo. So go ahead bro, next question bro. Next question. Mato pa nimo sa akong imong tubag ganina. Mabasa unang Korinto 16:2. Unya min tubag ko ka nga wala ka na sa matuod sumala sa litra por litra. Ingon ka na. Kung wala ka na sa matuod sa litra por litra sa imong tema sumala sa Biblia nganong ingon man ka sa unang Korinto 16:2 nga mabasa nga mato pa nimo wala man ka na matuod litra por litra sa imong tema tubag. Okay. Akong tubago na, ganina lang ko balik-balik, kanang tubag, digid maminaw, mura man ni grade 1, section talong. Ang akong gisunod, dili ang kaugalingon Objection, ninyong moderator. panghuna. Objection, moderator. Okay, objection, go ahead. No say. Ben? Okay, go ahead bro. Nakatayo bro. Objection moderator. Go ahead bro. Objection moderator. Ang ako, Oh, manihapon, ang diba? ako Halata na, objection moderator kinapamig akong ba? i-address nimo. Okay. Nasa tong rules nga walay atake personal. Katong ingon niya nga murag grade Okay, 1 bro. Oo. nga murag talong, kwanto siya moderator. Okay, ako nang ikuan bro. No side comment bro. Ako nang ikuan no side comment Okay, sige, lang ta. salamat kayo, Mr. Okay, so go ahead bro. Yun. Nakay nabilin bro yun nga kuan, nakay nabilin nga 53 segundo. So go ahead bro, alang sa imo sa ka minuto nga tubag bro. Ang akong giingon nga ang akong gisunod mauni ang giingon sa Biblia nga sumala sa masabot dili lang ka litra por litra. On ingon diha sa unang Korinto 16:2 nga ang Sunday mauna ang Lord's Day. Unya kanang giingon diha nga magtapok sila aron paghalad, kuliktag mga halad na ana panahon sa pagsimba og niya sa buhat 20 Kapitulo 20, versikulo 7, we meet on Sunday to worship. Kung di lang ka buhol, nakadungog lang ka, di na ka mangutana. Next question. Okay, next question. Next question. Gigamit nimo ang buhat 20 city. Inadayag uno Jess. Mabasa na ba diha ang imong tema nga Sunday, Lord's Day sa Makistuhanon o ang mga apostoles nagsimba niini? Mabasa na ba gid diha sa buhat 20 city o sa pinadayag uno Jess? Mabasa na ba gid diha o dili? Tubag. Adiya, waon gihapon ako ang sumala sa masabot sa Biblia. Kanang gipadayag uno Diyos o kanang buhat 27, giklaro na. We met on Sunday to worship. Nias gipadayag kapitulo 1 bersikulo 10 sa Bibliang Protestante basahon ta. Sa ang pulong sa Dios dili ang pulong sa yawa. Atong basahon daw ganini ang gipadayag kapitulo 1 bersikulo 10. Giklaro na mga igala ang naaray diferensya sa utok hindi mo to ani. Tanawa ha. Akong basahon ni giklaro sa adlaw sa Domingo gigamhan ako sa Espiritu Santo adlaw sa Domingo ha. Ang gipadayag kapitulo 1 bersikulo 10. Unya ni adin ni sa the New Living Translation of the Bible sa Protestante gihapon. It was the Lord's Day and I was worshiping in the Spirit. O giklaro na ha. Nga kanang Lord's Day diha, Sunday nagsimba sila. Unya kanay ni ang gasulat ana si San Okay, Juan time. dili si Anhing White.
Salamat. Next question. Next question. Next question. Sa unang Korinto 16:2 buhat 20 Naghapos. City. Pinadayag uno Jess. Nigamit kag mga 3 o 4 ka mga bersikulo sa Biblia. Pangutana. O yun day ka nga sa usa ka bersikulo kapitulo dili mabasa kining imuhang gipamatud-an nga Sunday ang Lord's Day sa mga Kristohanon o ang mga apostoles nagsimba nini. O yun day ka nga sa paggamit nimo 3 o 4 ka mga bersikulo dili mabasa sa usa ka bersikulo. O yun sopak. Okay, akong tubago na. Sopak gihapon ko ana. Nga naman, dili na siya baruganan sa Biblia nga basahon litra por litra. Nias Biblia, akong gibasa ganina, ang Oseas 14:9 nga kinahanglan ang mabasa mo sabot. Masabot na, klaro kay na. Walang kalaminaw. Sa unang Korinto 16:2, every Sunday, sa libong Bible, Lord's Day na. Yang gipadayag uno Diyos, Lord's Day na. Nya mabasa Domingo o nya mauna ang panahon ni ingon si San Juan, I was in the spirit, nag-worship siya. O ya kanang worship daw sa man di na balaan para nimo. Di ba? So giklaro na. O nya asa ko may angay na tong pangutan-on ana nga kanang giingon nimo nga nabay mabasa. Dili man trabaho sa Biblia basahon litra por litra. Inuha man ang baruganan. Ayaw nagipahid si Katoliko kay ang gisunod nako ang lagda sa Biblia, ang panghuna-huna sa Biblia. Okay, Ikaw galingon mo panghuna-huna. Next question. Time. Moderators time. Brad Warren, Brad Eugene. Isa na lang kapangutana, Brad Warren. Oh, isa na lang kapangutana. Okay. So, go ahead, Bro Warren, sa last question. Okay. Bago pa man gyud nadungog sa mga katawhan nga matud pa nimo wala di ka nagpamatuod sa litra por litra kundi masabot lang. Pangutana. Asa may tuuhan sa naminaw karon? Kanang dili mabasa litra por litra o kanang giingon nimo nga masabot lang tubag? Okay. Akong tubagon. Angon si San Pablo, akong tubagon na kategorikal. Sumala sa masabot. Kay si San Pablo nagingon, ang litra por litra nagapatay, ang espiritu nagatuhot sa kinabuhi. Nga walay katapusan. O nya nias Biblia nga dili litra por litra sa Oseas 14:9 kinahanglan mo sabot. So, dili siguro na limo pangitaog litra por litra kay sumala mas masabot niya. Naamay nabasa di lang kay masabot, mabasa. Kung nangita kag mabasa litra por litra, gibasahan ta ka. Wa lang ka motuho. Oh, next question. Awa naman sa pangutana, kawawa ka naman. Okay, so daghang salamat. Daghang salamat kayo sa tubag, Brother Eugene, gikan sa mga pangutana usab ni Brother Warren, o salamat usab Brother Warren sa imong mga pangutana ngadto sa atong affirmative side. Okay, so daghang kay salamat. O gani ang ato nga mga viewers, no, shout out na lang sa tanan, di na lang ako na isa-isa basa inyong comment kay gabiin na ra ba. So proceed tayo on arita sa negative stand ni Brother Warren Bisirel. Brother Warren, go ahead bro sa imong kuan bro, ready na ka bro, go ahead bro, masugod ng imong oras bro. Pag una lang mo. Ang moderator, akan pwede mga moderator. Okay, so unsa man na bro? Samtang nagpahayag ko ipa-off sa mic sa pikas moderator, ako di ko ma-interrupt. Sige, salamat kayo, Brad. Okay. So kanihog lang po. Okay, Eugene. Okay. So ako na bahala sa oras ha. Okay, go ahead bro. Warren, go ahead bro. Binusalamat kayo moderator o usab sa tuang higala nga si Brad Eugene Gabmo. Una ato pasalamatan ang Ginoo ini maong siri. Di pa lang gyud dugay wa pa gyud na ugas sa ngabil ang laway ni Brad Gapo nga miingon siya. Dili litra por litra ang iyang gipamatud-an. Unya iya pang gigamit si San Pablo. Igalag suon ang sulat ni Apostol Pablo diya sa ikaduhang Korinto 1 tudling 13 nga matud pa ni Apostol Pablo ang masabot kanang mabasa. Kanang masabot kanang mabasa. Usaon man pasabot mo nulay mabasa. Object sa alala sa Brad, mo clarify lang ko unsa tong bersikulo ha imong gigamit, Brad? Okay, nakatime postag. Unsa nga bersikulo na bro? Ikaduhang Korinto. Dos. Minawa dia.
Asa? Ikaduhang Kapitulo Korinto, 1, Kapitulo 1. versikulo 13. 13. Unsa nga bersyon na, Brad? Mayong balita Biblia. Okay, salamat kayo. Sige pa dayon. Okay, moderator? Opo, go ahead. Okay. So paminawan lang dia para di ka mo object. Ako ganina sa sa imuhang pagpamahayag wa jud ko mohang iyo nga kanang sa bersikulo na minaw ko. Munang ikaw paminaw diag tarong ha para makakat-on ka. Okay, padayon ta. Gigamit ako ang sulat ni Apostol Pablo pag sulti ni Gapo manggod nga masabot lang kuno unya miingon siya dili letra por letra. Nya miingon man si Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto tudling 1. Gisulat namo kaninyo ang inyo lamang mabasa ug masabot. Unsaon pagsabot kun walay mabasa? Nya mato pa ni Gapo, dili letra por letra ang akong pagmamatuod. Kay sumala ra kuno sa masabot. Nya ingon si Pablo, unsaon pagsabot ug walay mabasa? Di ba? Anya, usaw man ako pag kinini ang supak niini nga wala mo siya gipabarog. Ha? One of the obligation of the negative side mauman ang pagnigar, pag-utingkay sa mga dokumentong gigamit. Mga bersikulo uban pang mga references. Unya, gipangutanan ako siya kay ang tema Biblia o referensya. Biblia o referensya. Unya, sa akong unang pangutana nga, sayon-sayon lagi ba to? Ha? Unang Korinto 16:2, babasa ba diha? Kaya naamang ko dinhin, New Living, New Living Translation. Unang Korinto 16:2, naabot naman siya dito sa halad. Sa amot, sa kwarta. Wala may magtima og halad, kwarta. Wala may magtima ana higala. Unya, wala po may nagtima anang giingon niya, siyang tima, nga kanang wala sa tima ng unang adlaw simana, wala sa tima. Ang tima specific para makakaton si Brad Gapo ug ang mga naminaw karon. Nga ang debate gani pamatud-an nga kining iyahang baruganan nga ang Sunday umano o ang Sunday daw kuno Lord's Day sa mga Kristohanon o ang mga apostoles nagsimba niini mo na specific nga tema. Nya one of the obligation of the affirmative side is to define the proposition. I-define niya na. Pero naa ba sinahatag nga bersikulo kay ang tema na may Biblia? Wala mo sinahatag nga bersikulo kapitulo pagpamatuod sa iyang tema nga Sunday, Lord's Day sa mga Kristohanon ug ang mga apostoles nagsimba nini. Wa mo siya nakahatag ana. Abi tanong utanan ko, oyon ka ba? Nga sa usa ka bersikulo sa Biblia dili mabasa ang imong tema kay minggamit ka magdaghang bersikulo. Ha? Niya, iya hapang gamit ang lalaing version. Napo ko dinhi. Walang gyapon mabasa dito. Niya. Ha? Ning abot siya dito sa pinadayag unod Diyos. Labaw nang way mabasa. Ha? Karon. Okay, dito. Tungod kay ako negative side man, dili ko magmatuod kay negative side man ko. Mao man ay reglamento sa debate. Usara ang affirmative side, usara ang magpamatuod niya ang sa negative side mo supak. Niya mo hiling sa mga gipanggamit sa affirmative side. Di ba? Anya, kinini ang sa kasayon mga kaigalaan, no? Sa dakong kasayon, nahugno kining gipabarog sa tuang pinangga kay dili man diya mabasa letra por letra kining iyang gitamatud-an. Unya kana bang Biblia nabi ni letra, unsaon pagbasa ko letra? Di po ba? Unsaon pagbasa Brad Gapo og dili og walay letra? Naay letra ang Biblia. Pero ang problema nimo kanang imong tema dili mabasa. Di ba? Sa mga naminaw karon, unsaon pagbasa ko walay letra? Di ba? Ang problema lang kay ang tema niya dili mabasa
sa mga bersikulo sa Biblia. Una, wala may magtima og amot, naabot man sa amot, kwarta. Ha? Naabot na sa amot og kwarta. Aniya, naabot na siya sa 70 Adventist. Wala magtima ana. Kay usara may alternative side ug usara ang matuod. Diya ang role nako negative side mong supak man. Aniya, mga kay galaan kay gsunan, dapat i-define na niya ni. Kay mo man role sa affirmative side to define the proposition. Unya kanang gitawag diha og Lord's Day sa tema. Basahon niya sa Biblia. Kung unsa na ang Lord's Day, ha? Unya ang tema niya kay namay Domingo. Basahon niya na sa bersikulo sa Biblia, iwa may nabasa. Nya dapat i-appeal po ng Kristohanon ug ang mga apostoles nagsimba. Basahon po niya na pero wala may mabasa. Ang sao man ako pagsupak ani nga wala may mabasa. Ha? Natingala ko sa to ang kaatbang. Nagdaladalag Biblia diha na Biblia gipakita o niya dili mabasa litra por litra di ay. Ang apostoles gani igsuong gapo sumala sa gamit ng diksyonaryo. Sumala sa Chambers Dictionary. Nga ang apostoles mao kana ang 12 apostoles. Unya pili sila ni Kristo nga magsangyaw magwali. Dili ba? Niasa man sa 12 apostoles kami ingon ang 12 apostoles nga oy ang Domingo Lord's Day ha. Nagsimba mi ani. Naaba na sa 12 apostoles, naabay 12 apostoles nagsulti. Kay ang trabaho sa 12 apostoles aron nga mahimong aron mahimong tinuod ang imong giingon nga tema, i-define nimo na kung unsa ang meaning sa 12 sa apostoles. Nya karon ang problema nimo kay wa man nimo gihatag kinsa sa mga apostoles. Pahina page 33. Kaya naaman ta sa paghiling sa tema, o niya ang pulong apostoles, higala, 12 apostoles, gipili na ni Kristo aron magsangyaw. O niya, kinsa man sa mga apostoles miingon nga ang Domingo Lord's Day, nagsimba mi ani. Wa gyud higala. Wa gyud. Ha? Ngano man? Kaya si Badgapo, miingon naman nga dili litra po litra. Mo nang wala gisulti sa mga apostoles. Ha? O niya, kanang Sunday diha. Dapat i-define po niya na kanang Sunday. Ha? Balikan nato ning diksyonaryo kay ang diksyonaryo maghatag manig kahulugan. Pahina 886. Sunday, Old English, Day of the Sun. Dapat i-define niya na kay mo man ay primary obligation sa affirmative side. I-define niya ang iyahang ipamatud-an. Kanang pulong Sunday, Day of the Sun na siya. Ha? Nasabtan man gapo? Karon. Ato nalang higala. Ipadungogan ninyo, no? Kining giingon sa ilahang CFD ka kauban nga si Lord Rolurata, CFD sa Bohol. Pabinawa Badgapo ha? Pahinawa ang pahayag. Constantino ang nagsugo na bantayan ang adlaw na Domingo. Si Constantino raman din nagsugo ana. Ha? Nadungog nimo Badgapo? Balikan na to ha. Si Constantino ang nagsugo na bantayan ang adlaw na Domingo. Di ba? Mao din nang sa 12 ka apostoles, wa gyoy gihatag si Badgapo nga miingon ang 12 ka apostoles, bisag usa lang gud unta. Nga ang Domingo o Sunday, Lord's Day na nagsimba mi ana, wa gyud din taon. Kay mato pa ni Badgapo, wala ko na matuod sa litra po litra. Nya ilang kaubang nga si Ifde, si Constantino may gasugo ana di ay. Dungaga pag nato Badgapo. 300 tuwag ano dumini nakabing si Brother Constantino. Okay, time na bro. Ang Domingo, lakit pa sa ngayon gilatar. Time na bro. Okay, salamat moderator. Okay.
Okay, moderators time. Kinsay ga record ron? Kinsay ga record? Ako wala akong narito record. Okay. Okay na, moderator? Okay, sa B. Naagi na record kisa nagkuan ron? Naay nga kuan nga Wala saba-saba. ko ga-record wala ko ga-record. Wala. Sige na, moderator. Okay, so nagasalamat Brad Warren no sa imong pagnigar sa tema o gani mapahulayon na itong gamay si Brad Warren no kay siya na ko'y manubag karon niya si Brad Eugene po mangutanan ako no basa sa radio nito pa Junjun Alcordo unsa nga klase iyang pangutana gusto niya ipabasa ang Sunday Lord's Day sa mga Kristohanon unsa nga klase Biblia saksak sinagol Bisaya English hihi okay matod pa ni Yams kisani Yams mimitok mo Mr. Moderator kamo na pud unta ni Eugene Gapo na nag-request ako isuon nagulat ra may Rodriguez pero samtang nga wala pa mag-moderate lang sa ako kay nagulat ra man ko kuhit kay di man ko maayo kita mo unang kuhit nagulat na ko kuhit o kuhit tong kun Brother Eugene magpakuhit ra Kaya ko po sa ko. Wala na. Napakigibot. so salamat kayo sa tanan nga mga nagkomento dire o alang sa pagpaparayon ari na sa isuon sa 10 minutos na pangutana usab gikan sa affirmative side Brother Eugene go ahead bro ready na ka bro Okay, ready na. Kalois Ginoo. okay so birada bro magsugot ang imong oras bro pagtunog mo go ahead bro Okay. Kining akong unang pangutana, maoning niya, pamatud-an ako nga ang Sunday maoning Lord's Day. Nga, sa mga Kristohanon, o ang mga apostoles nagsimba na ini. Nga sa Biblia sa Oseas Kapitulo 14, versikulo 9 nga, ang maalamon kinahanglan angay mo sabot sa nahisulat dinhi. Sakto na o sayop? Ang tubag kanang naa sa Biblia sakto na pero ang imuhang tema mao di sakto ang miingon man gani kadili letra por letra unya si Pablo miingon na ay mabasa. Next question. Okay. So matod mo kanang Oseas Kapitulo 14 versikulo 9 nga kinanglan angay gyud daay mo sabot ang maalamon. Sumala sa akong gigamit na unang Korinto Kapitulo 16 versikulo 2 sa unsa gyud ang masabot niya Sunday Lord's Day o Sabado Lord's Day? Ang tubag mao ni kanang naay mabasa mao nang sabton Kategorikal. pero walay mabasa gani Kategorikal lang, kategorikal. Sumala sa masabot Sunday Lord's Day o Sabado Lord's Day? walay mabasa sa imong tema kay ang imong tema bad gapo nakamatuod ang guta. Objection, Mr. Moderator. objection go ahead objection bro Eugene Wala go ko ahead bro wala ko mangutanag sumala sa akong tema na bay mabasa ang kategorikal nga pangutana ko mauni. Sumala sa masabot anong unang Korinto 2. Unang Korinto 16:2. Sunday Lord's Day o Sabado Lord's Day? Tubaga lang. okay nakakain po Objection, ka moderator. usa ka minuto o 37 segundos so may objection go ahead counter bro Yes, Go ahead. moderator. Wa gyud mi magtimag Sabado, moderator. I hope Amo na masabtan gyud itong papili katman. ta ka. okay Wala gyud so ang debate Sabado. Moderator's time, Brother Eugene. Palihog lang ko usab sa pangutana ng video kategorikal. Papilian sa Domingo o informangani basta kay sulod sa tema bro. Basta sulod sa tema lang ang Dili na kategorikal. to na ipamugos kay mura maghalangan. Akong gamiton ni Nelson's Dictionary of Christianity ha. Nga nag-ingon din ni atong basahon.
Lord's Day, Sunday, dedicated to the Lord in commemoration in His resurrection on Easter, Sunday, Revelation Onoses. Ang pangutana ko mauni, kinsa may bakakon, ang dictionary o ikaw, categorical? Ang tubag niya. Ang bakakon kanang imuhang gigamit nga referensya nga dictionary kay diferensya na sa Biblia. Ang imong tema, Biblia o referensya. Kanang imong gigamit nga dictionary, diferensya na sa Biblia kay wala man sa Biblia mismo ikaw miingon man. Wala ka na pamatuod sa letra por letra. Bakakon ang imong gigamit nga dictionary, diferensya na pero diferensya sa Biblia. O ikaw mismo may angkon yan na wala sa Biblia letra por letra. Next question. Okay. Matod mo, bakakon ang dictionary kay wala mo pabor sa Biblia. Sa inyong Biblia sa unang Korinto kapitulo 1, unang Korinto kapitulo 16, versikulo 2, sa nahaunang adlaw sa simana. Unya din mo giingon sa The Message Bible sa unang Korinto kapitulo 16, versikulo 2, every Sunday. Unya niining Living Bible sa Protestante gihapon atong mabasa. Klaro kayo on the Lord's Day. Ang question, sakto ningi as Biblia o nasayop ni nga ang nag-ingon ang Biblia Lord's Day ang unang adlaw semana. Okay, pakitubang bro. Ni ang Okay, moderator tubag. time. Kanang naa sa Biblia, sakto na. Pero ang imong tema dili Okay. sakto. Ngano man, wala man sa- mga sa bersikulo kapitulo. Ang tema mo Badgapo, ayo Nya, kalimot manapon. Badgapo. Ikaw may nagamaan pamatud-an ni Badgapo nga ang Sunday mao ang Lord's Day sa mga Kristohanon ug ang mga apostolos na simbahan niini. Mao man imong tema. Usa, wala ni sa Biblia, sakto ang Biblia pero ang imong tema wala sa Biblia. Natubag ang pangutana, lain pangutana. Okay. Okay. Next question. Matod Okay mo, na. sakto Okay di na. ay ang Biblia sa pag-ingon nga Sunday Lord's Day. Unya niya sa atong dictionary ang gigamit, Sunday, lumibakakon. Unya, ang Biblia nag-ingon nga Sunday Lord's Day. Mauyon ka karon nga bakak tong imong giingon nga bakakon ang dictionary ka wala mo dapit sa Biblia. Ay tubag. Pag ingon ako kaganina nga ang diksyonaryo nimo, pakat na siya kay diferensya sa Biblia. Unya ang tema nimo, pamatud-an mo nga ang Sunday, Lord's Day sa mga Kristohanon ug ang mga apostoles nagsimba nini wala na mabasa sa unang Korinto 16:2. Munang bakak ng imuhang diksyonaryo. Na. Tubag ang pangutana, lain pangutana. Okay, sunod pangutana. Gusto mo direktor, pila na ka oras ang na-consume na ko daw, pila na lang ka pangutana na anak ko. Ang nakonsyon nato bro Eugene kuan pa 4 ka minuto o 48 segundos. Napakanabilin nga 5 minutos o 12 segundos. Go ahead bro. Salamat kayo. Kining ilang libro ang The Almost Forgotten Day, gagisulat ni Mark F. Finley. Oh. Mato din is pauna 108. Ningon. Question number 1. Does the New Testament teach that the disciple worship on the first day of the week? Answer. It is often stated that the disciple and the early church keep the first day of the week holy in honor to the resurrection of Christ. The Bible teaches clearly. Sakto na sa'yo inyong libro. Ay tubag. Ang imong gigamit sakto na Sakto pero sa'yo. naisumpay ana. Lagi paminawa ka. Naisumpay ana. Una-huna na sa nagsulat nga iyang gikuha ang una-huna sa mga Domingista sama nimo ba nga nagunahuna ka na ron. Pero ang sumpay niya miingon. The Bible teaches clearly, however, that the disciples observe the 70th Sabbath. Unya ka ng first day diha, wala man na sa bersikulo sa Biblia. Una-huna lang na sa mga Domingista, sama nimo. Natubag ang pangutana. Nasakpan, anoong ka? O, nasungka mo to? Okay. Next question. Okay, sunod. Okay, moderator's time sa. Moderator's time, sabi. Pila na ka oras? Moderator's time sa.
Naka-time post ta 6 minutes and 15 seconds. Sure lang paliho ang kuha nyo dabi, ang connection niya dabi. Ang inyong monitor, pahinayin lang paliho kay mag-choppy ang kuha, mag-iko-iko, laing kami naon. Wala, okay ra ako sograman. O dayon, kuan lang, masabot lang tadaan yun nga, wala lang sa paway ha. Ayaw mo pag kuan o mo istorya ang usa iya pang panahon. Gawas og ako'y mutino kay hilom gyud mo, pero og pananglit og kuan wala sa paway ha, panahon sa pangutana, panahon sa tubag wala sa paway. Okay, so continue ta. Next question, brother Eugene. Ang nabilin nga oras is 3 minutes o 45 seconds, no? Go ahead, bro. Okay. Pila yung pangutana na bilin ako? O daghan pa, bro, dapat kay mga upat ka pangutana siguro, bro. Depende na na Sige, sa salamat kay Estanan. Okay. So, kaning atong tema nga pamatud-an ko nga ang Sunday Lord's Day. Ato lang ng kuan din. Mangutana lang ko ni Amores ha. Kining ni as Biblia sa gipadayag kapitulo 1 bersikulo 10 nga nag-ingon sa adlaw sa Domingo, sakto ning Biblia o namakaka? Niya ito ba? Ano ba? Ang nasa di Pasaba kayo. ayaw magsaba. Nainay, tingog gadi ta magdungog are. Okay, moderator's time sa kining Brother Eugene, pareho ko Brother Eugene ay isang kuhan kay paminalo itong tubang ni Brother Warin ha. Isa may sisaba Wala, diya. wala, isa. Wala sa kay. Sige, sige. Oo. Kuhanin na nga dili magsaba kay ang atong mga viewers dili sila makaklaro sa inyong diskusyon. Okay, so go ahead, bro Warren. Ang kinito ba, sakto nang naa sa Biblia. Gani, Okay. namo kay Bible Catholic dire. Nga walay nabutang Domingo. O nay Bible Catholic dire, way nabutang Domingo. Sakto na sa Biblia. Ang imuhang tema mo ay dili sakto. Kay wala man sa Biblia. Diba? Natubag ang pangutana, lain pangutana. Okay. Next Sumala question. nimo niingon ka nga sa Catholic Bible walay mabasang Domingo. Tinuod to nga imong giingon nga sa mga Catholic Bible ha, mga Catholic Bible walay mabasang Domingo, tinuod to? Objection, moderator. Objection, go ahead. Naka-time post ta 7 minutes and 30 seconds. Go ahead, bro. Sa objection, bro. Ayaw ibutang sa ang wala ko istorya, ayaw ibutang sa kuha. Ang akong gingon sa Bible Catholic nga akong gigunitan dinhi, walay nabutang dinhi nga Domingo adlaw sa Ginoo. Instrument argument man nimo ha. Okay. Okay. Kaya akong pangutana mo ni. Sa Catholic Bible nga mga Catholic Bible kay ingon man kay imong gigunitan. So, tanan bang Catholic Bible naabay mabasa ang Domingo da o wala? Sa pagtuo lagi ng Romano Katoliko kay pabor mo anak god. Pero wala na sa original Grego. Sa pagtuo ng Romano Katoliko sama nimo nga matuod ka ana, sa inyo ang pagtuo. Unya mingon magkakaroon nga litra po litra mabasa di ay. Diba? Next question. Mr. Moderator, sa akin murag dunay nanawag sa akong messenger. Nawala kong kadali ani sa maning sa Okay na, bro. Klaro naman. kaysa kadali lang kay ako sang ikuan ni refresh ko cellphone kaysa maning nanawag. Kadali lang anay. Sa Pagsaba lang, bro Eugene. Okay na, bro Eugene, ha? Ang nabili na to 7 minutos o 56 segundos, no? Ano ang na-consume na to dahil na-consume. So naalala na tayo nabilin mga isuon nga 2 minutos o 4 segundos, no? Ang nabilin sa oras pangutana. So pasudlan tani og mga tulo ka pangutana, okay pa ni masudlan bisay tulo ka pangutana. Okay, so nawa si Brother Eugene Gapo kay naay nanawag sa messenger atong paaboton iyan na to balik. Okay, so samtang napaabot ay suon kang Brother Eugene, mangbasa sa tadri og mga comment. Matod pa ni Brother Jeffrey rin yan, ayaw lagi pagsaba.
kinigsoon kuan lang gyud unta. Busunod lang kita sa rule no. Matod pa ni Ibalin Morinio sakto sa Biblia gibasa unya ang tema wala. Aha. So nagi mga komiksoon nga murag dili ang ngayon basahon no inyuhan po ng katungod. Pero dili ko mabasa ang mga comment ninyo nga mga unsa diha. Na mo di ang ngayon basahon. Sorry kayo mga igsoon. Okay, so atong iyan balik si Brother Eugene na nasa linya atong iyan mga igsoon. Okay, Bro Eugene. Okay, mga ayaw lang kong biscuit sa medyo naman, nanawag rin nga itong messenger, wala, Okay ra. palitan. Ang nabilin Brother Eugene doon na nalay 2 minutos o 4 segundos. So pasudlan nato og tulo ka pangutana bro. Okay pa na bro. Tulo ka pangutana okay pa na. Okay, sir. Salamat kayo, Mr. Moderator. Akong basahon ng Revelasyon, Kapitulo 1, versikulo 10 sa The Voice Bible. Yan sa kung mga kamo. Ngatod pa din niya nagingon. Atong basahon na. Objection, Basa din moderator. niya, sa Objection. Okay, objection go ahead. Ang katungdanan ni Bergapo nalimot guro ni mangutana. Gawas lang kung itugot sa moderator nga magbasa siya okay na pero karon mangutana pa siya. Okay. Ade, premise man na. Premise man na. Okay, so yung ani na lang no o sumala sa kuan kay kaning ang atong oras kining mubo ra man no. Mohangyo lang ta sa matag usa nga ang premise sumala sa basahon summary na lang dito sobra Eugene kung saan nakasulat sa teksto. Para mo i-premise nimo ana na dayon ang dito pangutana. Okay, kining giingon diri sa Revelasyon Kapitulo 1 versikulo 10. I was in the Spirit on the Lord's day, close and open parenthesis, the first day of the week. Sakto na sa'yo, Protestanteng Biblia. Tubag. Sayop na nga translation. Nga naman. Kay sumala sa Wikipedia, bahin sa Lord's Day, kanang pulong diha nga Teriyaki Himera, gipasabot sa Wikipedia nga gitransfer na ang 70 Sabat gipulihan og Sunday. Sumala sa Wikipedia bahin sa Lord's Day. Busa sayop na nga translisyon og wala na sa original na kanang gitawag Teriyaki Himera. Kana pong pangutana nga kana bang ringtone ta ba? Next question. Next question. Okay. Question. Matod nimo. Okay, matod nimo sa Wikipedia gigamit mo. Lord's Day, dili Sunday. Sakto ba to akong nadungog? Sakto kayo, brother Gapo, nga ang ipasabot sa Wikipedia Okay. Lord's Day, nga ang Lord's Day diha nag-refer na sa 70 Sabat sa Saturday had been transferred Okay. to the first day of the week. Busa ka nang gamit ang translation, bugos na. Next Okay. question. Kung matod nimo sakto di ay ang Last question, bro. Wikipedia na ang Lord's Day dili Sunday. Kung mabasa ko sa Wikipedia karon nga ang Lord's Day in Christianity is generally Sunday, admitahon nimong iya kasawa. Nga ito bagdi ginako na admitahon nga naman. Kaya ako namang gigamit diri. Wikipedia. Okay, lang sa pa bro. Yari, oh. Oh, sa pa. Objection, moderator. Objection. Okay, objection go ahead, no? Nasa tong rules nga panahon sa pagtubag di mo sapaw ang mga nangutana. Okay. Okay, bro Eugene, palihog lang ko bro ha. Yung sa pa palihog bro. Kay aron nga maklaro yung bawat bro. Yan lang. Okay. Sunod ko. Ang akong tubag monitor mao ni nga sumala sa Wikipedia.org way kay Lord's Day. Ang gibutang din the Lord's Day, the 70 Sabbath, Saturday, had been transferred to the first day of the week. So kanang gigamit nga translation nga bugos na. Pero Moderator's katong time. original 70 to Lord's Day to. Okay, so nahuman na bro, wala rin mong tubag. Nahuman na po ang pangutana. Okay, so thank you so much Brother Eugene sa imong pangutana ngadto sa kang Brother Warren o salamat usab Brother Warren sa imong tubag nga sa mga pangutana gikan ni Brother Eugene.
Okay, so daghang kay salamat no. Ato sa papahulayon si Brother Eugene kay siya na po ang mubarog og 5 minutos nga ribatal mo basa og kagri og katapusan ni nga mga kuan dapit no. Matud pa ni Ninuel Alburo, matud pa niya magsigig pakpak sa iyang kaugalingon. Matud pa ni Gilistra, unsa man gisuot ni Gilistra? Palusot si Pastor Oy, gikan ni Lindingi, mato pa niya sayop di ay Warin. Gibugian day ka sa manunulat sa Bible, Warin, kinsay among tuhan ikaw or ang gasulat mo. Okay. So daghang kay salamat no sa tanan nga mga viewers karon mas buntok paki-share sa tanan nga viewers karon paki-share nining live karon mga igsoon aron daghan usab ang makakita. Okay, so daghang salamat Brother Eugene. Imo panahon bro 5 minutos bro sa rebuttal. Okay. Why bro? Salamat kayo Mr. Moderator. Kining iyahang pagsupak-supak sa kamatuoran nga walay resibo, iyahara ning kaugalingon nga panghuna-huna. Kung mag-isgot ang kaugalingon panghuna-huna, dili na iyahas kamatuoran. Aron lang nga naay karason sa iyahang pagsupak. Kanang iyang giingon mga igsoon nga dili kuno Sunday ang Lord's Day sumala pa sa kining ang kuan. Sumala pa sa gitawag na to og ingon siya dili man na Lord's Day Sunday sa Wikipedia. O tan-aw na to ning Wikipedia kung dili ba Sunday Lord's Day. Di ara ang Wikipedia ha. Maning ako sa gipagutana ganina kung mooyon ba siya nga ang Lord's Day sa Wikipedia Sunday admitahon niyang iya siyawa o mo dawat tanawa atong basahon na Wikipedia Lord's Day ipabasa na to na the Lord's Day in Christianity is generally Sunday, the principal day of communal worship. Tanawa ra Domingo dili Sabado. So kanang iyang giingon sa malipat ra gud. Sa malipat ra kanang giingon yang dili Domingo. Unya kaan man tag mabasa yung litra por litra na abang nga dili man na trabaho sa Biblia litra por litra. Sumala sa masabot. Ha? Unya gilimbawan nimo ni mga katawhan. Amo ingon ka dili Domingo kay Sabado. Nagdeklaro na diha sa Biblia. Wa gid ni bantog daling manggaanis uban. Matod pa ni kuan. Ayang wali ganina nangasayop kuno na makakuno ang dictionary nato kay wala kuno na mo pabor sa Biblia. Nga ang atong gibasa nga Nelson's Dictionary of Christianity Lord's Day Sunday. Una ni adin mo sa The Message Bible every Sunday. Una naa pa gyud sa The Living Bible on the Lord's Day. Unya kay ingon man ang Biblia nga masabot niya sumala anibad kulikta man nagkwarta lang na as 2 unang Korinto 16:2 halad man na. Ano panahon sa pagsimba na may halad? Kung inyong gisunod yung Biblia dapat mamalik mo Domingo or maulikta mo halad. Kung ano diha panahon sa pagsimba Sabado maulikta man mo halad. Pasabot ana kay nangulikta maghalad na naipon sa pagsimba diha sa Buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 20, versikulo 7, we meet on Sunday to worship. Unya ni as gipadayag, Kapitulo 1, versikulo 10, sa adlaw sa Domingo, diha ako gigaman ako sa Espiritu. Unya ni apa ang New Living Translation on the Lord's Day, nag-worship. Klaro kayo na mga igala. Unya, Dengo mo tema nga basahon litra por litra. Sumala sa Biblia. Nya kanang ug mayon tag sumala sa Biblia. Ang batasan sa Biblia kinahanglan jud na nga masabot. Nya kanang iyang gikutlo akong gisundan kay ganina nga kana di ang una 2 Korinto 1:13 nga ang sumala kunos mabasa mo ituhan atong basahon. Unsa man ni ayaw palunga kay wa tag sugaan ni nabli. Nakuha na, natandog. Sa. Unang 2 Korinto Kapitulo 1, versikulo 13. Wala nagkadimaog sabot. Gisulat namo kaninyo ang inyo lamang mabasa og masabot og gilauman ko nga masabot ninyo sa hintit. Masabot dili gud mabasa litra por litra.
Ingon si San Pablo, ang ilaha lang, ang inyo lamang mabasa, dili ingon si Pablo, ang ato lamang mabasa, kasi si San Pablo gawali nag, mga di po mabasa, wali og sulat. Unya, pasakyan nimo kay kini man gud ilahang pagsabot sa Biblia, gitawag ni Bible scholar mga igalag accommodated sense. Unsa man ning accommodated sense? Sila gahimo sa ilang doktrina, gi-influensya nila ning Biblia. Unang bisa nga Biblia, dili mo dapit nila, ingnon na lag mauna gid na. O di man na pwede. O di na pwede. Unya, tanawa. Ang mga diferensya nato nga gipanggamit nga mga dictionary giingnan niyag bakakon. Kung moingon ganit tagbakakon sa dictionary, dapat naatay dokumento nga mahatag. Nga legal bang nagingon ni ay libro nga kanang imong testimony of dictionary nasayop na. Bila na ka oras. Okay, Bro Eugene. Nabili mo oras Bro Eugene, kay 23 segundos, pero kay isapi mo ganya bro, di makaro bro, tagaan ta kag paano, tagaan ta kag sa minuto sa bro, tagaan ta kag paano, tagaan ta kag sa minuto sa bro. Okay, salamat kayo Mr. Moderator sa extension. Kay muro na chapi-chapi siguro ning atong moderator. Kusog mo na tong signal are. No, dapat naamoy mga dokumento nga. Dapat naamoy mga dokumento. Inyong gubuon ba? Kabalo mo unsay tema. Once gani nga kamo ang muguba mga igala, inyong gubuon nga dili na Lord Slay kani adin ni mabasa sa Biblia. Pero sa mga inyong gipangbasa nga mga kaugalingon na itong hunahuna ninyo. Kung walang magbakakon ng dictionary, dapat makasablit mo mga dokumento nga ang dictionary na baka kani atay librong atong mabasa nga kanang dictionary Christianity. Ang daming distraction sa dila na. Baka ko na. Wala man. Naara na. Kung ablihan na to nilang utok, mangigala, naara na silang utok ng dokumento, ana. So mo nang magbantay ta aning tanawa ra guning pagkalimbungon mo nang usahay maanggaan ako ni SDS sitang daghang ate kay nga naman mga ate gikusto na ko ganina kay matod pa niya kanang niya sa Lord's Media sa kining Wikipedia oy sabado na ya tanawa ang atong gibasa Wikipedia atong balikog basa ni para ma-aware ni atong amigo. The Lord's Day in Christianity is generally Sunday, the principal day of communal worship. Tanaw na? Nasa man Sabado ni mo ipasok niya. Mana nga kung wala kita, di ta mag-fact check diya sa internet. Mailag kita, pero kung inyo tang kaning mga ubang Katoliko gani, ingnon nila nga, i-fact check nila sa internet. Galugos pa magaling ng uban o log out sa Facebook, ipafact check niyo yung internet. Wag Okay, na time. mga magadaan ang mga libro ha. Time. Salamat mga igala og mayong gabi. Okay, so thank you so much Brother Eugene Gapo, no? Okay, so relax sa gamay Brother Eugene kay ni anak puta sa 5 minutes cross examine from negative side. No mo basa sa tadri og comment mga isoon, matod pa ni Norms Donsky kisa ni Mundra. Matod pa niya gaugot sa imuha ang moderator Gapo haha. Oy ngano ka nakaingon ni siya gaugot? Nilipot siguro no kay ako nga moderator isoon una sa tanan wala tay gidapigan ikaduha no ang role mao magini ato nga subayon mga isoon kay kung ako usa ka moderator dili ko mo tuman sa role may pagwa ta magbuhat og role di ba kailangan nga mga debaters musubay gina sa role unya kung ang usa ka debaters dili makasubay sa role ato gina siya nga ipabalik sa role mao nay katungdanan sa moderator okay. So, matod pa ni Rini Munares, talo na pastor. Matod pa ni Lisbinia Onyate, Bro Eugene, ang daming distract sa'yo. No? Okay, so salamat kay mga iso. No? Ang ato lagi dire nga panahon sa tubag, panahon sa pangutanan, ang nasa itong role, walang tayo sa paway mga isoon para dili magubot ang maklaro. Kay ang kinini Usbon ko, gihimo ni dire isoon sa live, debate dili ni para sa mga nagdebate para din sa mga viewers so unsa may madunggan ninyo mga viewers kung magsinapaway ang atong debaters di ba kung pagpangutana di maklaro kung pagtubag di po maklaro wa gyud koy pulos ang pagpaminaw kung di maklaro busa nga ato gina nga tagaag pagtagad kung dunay mosapaw ato gina siya nga badlungon kay aron nga maklaro ang pangutana maklaro pud ang tubag di ba so Elpidio Moreno Birana please bro ipasulod ko sa pangutana o ipasulod ta karon no. O shout out kang Yams Mimitok mo, may gabi Amy. Parang di ka
ang dag-anan ni Warren bugos ang Bible kon maipit siya. Okay. So, matod na po rin ni Kuan kisa na po ning uban rin. Mr. Moderator, kamo ni Bro Eugene ni Eugene Gapo. Okay, so ako maisuon sa ako nagikaingon, nagulat ra man ko kuhit yun, no nagulat ra ko kuhit diri no. Wa pa may nanguhit sa ato So moderate lang sa ako pero og pananglit og nanay manguhit sa ato, no dili na po ko moderator mo negative na po ko or affirmative na po, yun na plastada. Nagulat ra ko kuhit igsoon. No, nagulat ra ko kuhit, no. Okay, so daghang kay salamat no. O gani alang sa pagpadayon ari nata sa 5 minutos nga cross-examine gikan na pod sa negative side ngadto sa affirmative side. Dahil humani ini ang 5 minutos na po nga counter rebuttal sa negative side, dayon pangutanon na po siya og 5 minutos gikan sa affirmative side, dayon ipasulod na nato ang mga audience. So atang-atag lang mo diha igsuon. Okay, so daghang salamat Brother Warren. Ready na ka bro sa imong pangutana bro? Yes, moderator. Skabang sino. Okay, so daghang salamat kay ready na mga bro. Magsugod ang imong oras sa imong pagtingog. Go ahead bro. Brad Eugene Gapo, wa pagin mauga sa laway sa baba imong gi pakita ang Wikipedia. Na may Wikipedia nga ako mapakita dinhi usab. Unya matod pa nimo wala diha ang Sabado 7th day. Pangutana. Barugan ba na nimo hangtod na human ang debate? O dili tubag? Okay. Og bakay mabasa dia nga ako sa ano mo manggugiingon pa ganina nga ang Wikipedia walay mabasa nga Lord's Day Sunday. Sa tubag sa ko. Kadali lang mo explain ba ko? Okay, objection sa go ahead kay na objection atong paminaw sa objection. Kasi objection. Naman tay may rules nga basta kategorikal tubag unsa. Akong pangutana pa. Okay. Yan ang gipakita ni mong Wikipedia, naman ko diri usab. Ningingon ka man nga walay makita diha o mabasa nga Sabado o 70 Sabat. Pangutana, barugan ba na nimo hangtod mo man ang debate, barugan o dili? Di na ko na barugan kay kanang Sabado dia para ra ginas mga Hodyo, ug do na manggali giingon da of some Christian katunang mga Kristiyano nga di masakop sa kanang kon. Nya giingon man dun niya klaro kayo ha sa una atong gibasa kaganina. Lord's Day in Christianity is generally Sunday, the principal day of communal worship. O klaro na. Naingo, ikaw gaingon ganina nga walay mabasa Sunday Lord's Day da sa Wikipedia. Naaman lagi sa sinugdanan. Oh, hindi mo pang ipakita tara basahan ra ganaw gayla to klaro kayo. Tao. Muna kayo pang limbong kayo gimo kong barugan dili mo. Ambot lang kay kanang ni ang Sabado dia dila ko na barugan. Objection go ahead. Nakatayin ko tayo sa minuto sa segundo. Okay, nasa objection bro. Eugene, ano may objection bro? Nasa tong rules ug may balong moderator. Ang imong katungdanan motubag dili ang pagpanugo nga basahan na diha. Okay. So, napasya na bilin bro Warren nga sa Mr. okay, so Moderator sa bro Eugene sa napasya na bilin bro Warren nga 15 segundo alang sa iya nga tubag. So, padayon sa tubag brother Eugene. Continue ha ang imong tubag. Okay. Di alam ko mo pala ako nang gitubag nga dili gyud ako na barugan kay kung naatay mabasa dihang Sabado para ra ginas mga Hudyo og sa Biblia never nag-ingon nga ang Sabado mao ning adlaw sa Ginoo nga igpapahulay diha sa mga Kristiyano. Sa Sabado nagay ko listahan sa mga pulong sa Biblia. Next question. Okay, next question. Akong refer sa Wikipedia lang gyapon, adere. Unya sa ubos ni ini, tanawa diri ha. Ayaw pagkitok-kitok biha. Tanawod maayo ha. Dere sa ubos ang uluhan biblical use. Unya sumala pa dinhi ang first day bunga na sa pag-transfer 70 Sabat. 70 Sabat Saturday had been transferred to the first day of the week. Pangutana.
O yun ka ba nga wa ka masayod sa history anang Wikipedia nga imong gigamit? O yun ka nga wa ka masayod sa imong gigamit nga Wikipedia? O yun o supak tubag? Okay, nasayod ko, oy. Unsa may sinugdanan? Ayaw sa Diyos tunga-tunga. Kanya apa man ta sinugdanan? Tumudiretso kas tunga-tunga diyan. Yan apat ta sinugdanan. Ay, limbong ng imo. Sa sinugdanan pa lang daan nagingon na. The Lord's Day in Christianity is generally Sunday. Unya, wa man ta mag-isgot diya di usab ba ng Sabado o wala. Ang imong giingon ka ganina nga walay mabasa sa Wikipedia nga Lord's Day Sunday. Na ako nabasa, akong gibasa. Ang imong palusot, nagiusab mo na. Dili na iso kung giusab ba nagwala. Kay lahi na po na nga version nga istoryaha. Dapat imo nang i-reflect mga naaday Sunday, Lord's Day, dahil kung giingon ganina wala di ay. Wala ka. Ayaw sa Diyos tunga-tunga. Kaya kanang tunga-tunga diya, wala. Di man na mo isyo na itong giusab ang dili. Di ba? Di na isyo. Kaya lahi na nga version nga istorya mga higala, mga suking tigpaminaw. Kung giusab ba ni Sabado nga ito, gikas Sabado nga ito Domingo. Kaya imo ito na sunugdanan. Kaya kung Next basa question. ka, naras tunga-tunga, limbo ng imo. Next question. Okay, napsa na ka. Next question. Mato ni mo ganina nga wa kay mapakita diha sa Wikipedia kay napakita man gipuga nga Sabado o Saturday. Karon ako kang gipakita. Gipakita ka na ako ani sa ubos nya biblical use pa gyud. Biblical use. Pangutana. Sa dihang ako nang gipakita nimo Brad Eugene, unsa nagibati nimo karon? Nasakpan ka or kinini ang baruga lagi apon nimong way mabasa. Okay. Kanang giingon diha sa ako nang kuana, ako nang barugan mga igsuon na naay mabasa Lord's Day. Nya kanang giingon diha sa Wikipedia nga giusab, kung maingon kag biblical use o na akong basahon ni Biblia Kristohanon sa Katilingban footnote ha biblical use magka giusab gud. Dili aksidente nga magkatigom sila sa naunang adlaw sa semana. Salit ang Kristiyano nilain man sa mga Hudyo. Giilasa nila ang Sabado sa sunod na adlaw. Nga ang unang adlaw sa semana nga ang adlaw sa pagkabanhaw ni Jesus o sa kini kapaagi sa pagsangayo nining pagtuoha. Ang Kristiyano nag-usab ana ngadtos Domingo gikan sa Sabado. Biblical use akong gigamit. Natubag yung pangutana. Next question, paliho. Okay, moderators time. Bro Warren, isa na lang ka pangutana, bro. Isa na lang. Okay, so go ahead, bro. Okay. Next question. Ako tong biya ng Wikipedia kay nasakpan man siya. Okay, next question. Tingluya. Sa mga bersikulo nga imong gigamit Radio Gen nagisgot mga apostoles. Ug ani ang mga naminaw karon. Kinsa man sa mga apostoles duwa lang kaya imong tema diri mga ato pa plural. Mga. Balikan ta. Matud nimo akong pamatud-an nga ang Sunday mao ang Lord's Day sa mga Kristohanon o ang mga apostoles. Okay, pangutana. Paghatag isag duha lang ba? Kay imong tema plural man eh. Kinsa man sa 12 ka apostoles, duha lang ha. Ngaming ingon nga ang Domingo, Lord's Day, nya nagsimba sila ni ana. Tubag ang pangutana. Bago na. Kinsa nga mga apostoles nya naman tayo giingon nga ang kinahanglan ang magiitang mga ngayam diya kinahanglan pa og kanang niang dagang bala para magkaigo. Kinsa nga apostoles hinganlan na ko ni si San Juan ni atay 5 ka bersyon sa Biblia nga nag-ingon Revelasyon kapitulo 1 bersikulo 10 naingon si San Juan sa kanila nga adlaw nga Domingo diya ako sa pagsimba unya ni aning ni ang atong basahon ning Spanish Bible mga igsoon atong basahon ning niya sa Revelasyon kapitulo 1 bersikulo 10 matod pa din sa Biblia aquel día domingo cuando la cuida controlado del espiritu Domingo ang mabasa unya sa laing version sa New Living Translation on the Lord's Day I was in the spirit worship klaro kayo si San Juan nagsimba sa adlawng Domingo nga maoni ang Lord's Day. Klaro kayo, ang nara differences uto ka na, dili mo to.
Okay, time. So daghang kay salamat Brother Eugene Gapo sa imong pagtubag sa mga pangutana gikan ni Brother Warren Basirel. O salamat sa Brother Warren sa imong usab nga mga pangutana ngadto kang Brother Eugene Gapo. So dili ka maglangan mga igsoon, no? Dili ka maglangan. Shout out sa tanan nga viewers karon. Di nato isa-isa pagbasa inyo mga comment kay atong oras paspas kayo miirog. Adong na ta sa lalong nga kagabhion. Ari na ta sa counter rebuttal, no? Counter rebuttal from negative side, no? Gikan sa Seventh Adventist Church Local Conference, Brother Warren Becerril. Go ahead bro, sa imong 5 minutes bro nga counter rebuttal. Go ahead. 5 minutes bro nga counter rebuttal. Go ahead. Salamat kayo tinahod nga moderator sa to ang higala nga si Brad Gapo. Di pa lang dugay higala inyong nadungog ang mga naglagubong tubag ni Brad Gapo nga bunga lamang sayang naglububong pagbati sa timang di naman kabarong. Ngano man? Tungod kay una ang affirmative side iyahang pamatud-an kining iyang tema nga Sunday, mga Lord's Day sa mga Kristohanon o ang mga apostoles nagsimba ini. Pagdili gani makahatag ang affirmative side sa bersikulo kapitulo nga muhaom sa tema. Lukapa ang tema sa affirmative side. Nagpa sa kasayon. Nga naman. Unang Korinto 16:2 igamit niya ang ubang version nga namang kuha na po. Why mabasa dito? Why mabasa? Nga ang Sunday, Lord's Day sa mga Kristohanon o ang mga apostoles nagsimba niini. Di ba why mabasa dito? Wagi mabasa. Karon, nigamit po sa laing version, misamot na hinoon nga wagi mabasa. Ha? O niya, mingdagas tinadayag uno Diyos. Nagpasabot ba nga ang Bible Catholic wa sila magkauyon ani? Anong tinadayag uno Diyos kaya sa uban nga mga bugos nga translation nabutang mang kunuhay dito Domingo. Pero sa mga Bible na po nga Catholic version, walay nabutang Domingo. Bot sabton ba nga wa magkasinabot ang mga pangulo sa simbahang Romano Katoliko nga maoy kinini ang gipasakaw pa ni Brad Gapo Eugene. Di ba? Manigingon nga argumentum contra factum non valid. The argument is contrary to the fact cannot be accepted. Ang pangatarungan nga adunay panagbangi dili gina managsamang tinuod. Nga naman, ang Bible Catholic version miingon adlaw sa Ginoo ra didto. Unya wala gibutang Domingo. Pero sa lain na po nga, Bible Catholic version, gibutangan dito. Nagpasabot, wa magkasabot, wa gin magkahiusa mga leader ani sa Romano Katoliko. Aron nga mahimo kang safety sa pagpangita sa kaluwasan, bahis pinadayag uno Diyos, lilion na to ang original nga Grego. Diba? Pag abot dito sa original nga Grego, di man ito makita dito. Nga naman. Mayo siguro makakaton si Brad Gapo o kanang pagtuon ba nga dili ba kanang ginimog yung hilingon ang tanang kamaturan. Lion ang tanan ba? Ha? Og nangandoy tagaluwasan. Nga naman. Kaya kanang gingon niya nga Domingo nga Lord's Day, gani ako man gipakita Wikipedia ako man gipakita nya mato pa niya walay nabutang diha nga Sabado nga naman wa man magtuon god igo nagapakita para kunuhay mopabor ang mga viewers niya gipakita niya ang sinugdanan katong Lord's Day gibutan dito pero wala niya tiwasag basa ang ubos di nasakpan hinoon ayon sa nagibati ni Moron Bargapo sa dihang imo na nakita dito nga gibutangan pa ganitong biblical use. Ato na lang ipakita higala alang sa mga viewers, ha? Na diha, Lord's Day. Ayang yang ibasa dinhi sa sinugdanan. Pero bisan pagbasa ng sinugdanan, why nabasa diri sa timan ni Baggapo? Kaya ang timan ni Baggapo, 5 gato, mga apostoles, Sunday kuno, Lord's Day, mga apostoles, mga Kristohan nagsimba kuno. Bisa magbasahan mo diya, wag gid kay mabasa diya sa tiban ni Baggapo, mga kaigalaan.
Nasa ubos ba? Eugene, tudloan ti ka, biblical yos. Pero miingon naman ka nga, wala ka matuod sa letra por letra. At least nga, nakahibalo na mi ana. Okay, balik ta higala. Klaro man ang ingon re. The apostles, Revelation 1:10, use Karyake Hemera. I was in the spirit of the Lord's day, in a way apparently familiar to his readers. Early Christians understood, that the apostle appears to have used this common nomenclature from the fact that Jesus had said he was Lord of the Sabbath, and that Isaiah called the Sabbath the Lord's holy day. Then this usage implies that in the Lord's day, the seventh day Sabbath o Saturday had been transferred to the first day of the week. So kinsa man ning gitawag og mga kunuhay, early Christian kunuhay, atong tan-awon ang history ni nus amin lukaw ning giingon nila nga Sunday Lord's Day. Kay ang Biblia 70 Sabbath Saturday bang giingon. Naay history anak Brad Eugene Gapo. Nao sa mao lagi apo nga Wikipedia Brad Eugene. Origins of worship on Sunday. Naa diha mga kuan diha, unya Edict of Constantine. Aniya ipakita ba nato higala ha ang ilahang kauban nga si Wendell Talibong. Aniya higala paminawa. Time na bro. Ang pahayag. Atayon na. Tayo na. Na-absent ka sa Sige, oras sige. bro Warren. Salamat kayo bro. Napamay 5 minutos unya sa inyong final statement, final stand. O dito na naiyagyang natanan ni Sige. bro nga kinahanglan usab. Okay? So, daghang kay salamat no Brother Warren sa imong counter rebuttal. So karon isuon proceed na ta kay humaniin eh. Humaniin eh. Mapasulod na ta igsuon og mga audience no. Ato lang usbon ang balaod no sa ato nga mga ngadto sa ato mga audience aduna kamoy tagtulo ka pangutana, magpili lang mo kinsay inyong pangutanon apan dili mo pwede nga mo object kini nagpasabot nga kung unsay tubag sa atong mga speaker ato lang nga respetohon. Okay, so daghang kay salamat unya kutob ra gyud sa tulo ang inyong pangutana bot pasabot nga pananglitan primero niyang pangutana dili mo satisfy sa tubag, paluapon ninyo second question, di gihapon mo satisfy sa tubag. Third question, paluapon na po ninyo, di gihapon mo satisfy sa tubag. Enough na. No, ba diha taman. Kay audience naman, mao na error sa atong audience ha. Napasabot lagi nga ato nga tahuron ang respetuhon ang kuan sa atong speaker dayon samtang sila magtubag, dili nato sa pausapawan kay gitagaan gihapon nato sila og katungod sa pagtubag sulod sa usa ka minuto sumala sa ground rules ni ini nga debate. Okay, so daghang salamat. So, ari na tayo sa proceed ta gikan sa atong affirmative side 5 minutos bro Eugene, ready na ka bro alang sa imong pangutana bro? Kalungay sa Ginoo, ready na. Bro Eugene? Hello, nadungog ko nimo? Hello. Okay, sige bro. So ready naman ka bro sa imong pangutana bro? Okay. Okay, hello bro. Okay, kalungay sa Ginoo, ready na. Okay, so go ahead bro. Imong panahon bro. So, akong pangutana aning giagad Warren mauni. Maungon ka ba nga kining atong gidebatehan o sa man kamatuoran ni o kabakatan? Ay sabi moderators time. Bro Eugene, usa man bro Eugene, iklaro daw parihog ang Bro Eugene Osman daw be. Ang imong Bro Eugene murag nawala imong tingog Bro Eugene. Back to kuanta. Okay, sige siya. Atong ibalik sa Okay, zero ang kuan, ang oras. Sige na Bro Eugene, tingog na bro. Ingon ani akong pangutana Mr. Moderator. Kaning atong gidebatehan Go ahead, bro. Mr. Warren, kabakatan ni o kamatuoran? Bueno, salamat sa nindot na pangutan ng tubag niya. Kanang ato karong gidabatihan. Bakak na kay mo man ang baruganan. Dili man ang baruganan. Okay. Oh, isa. Oh, sige, objection, go ahead, objection. Wala ko mangutana og bakak. Ato ubang gidebatehan, kabagalan.
Tabakakan o kamatuoran? Tubag. Nagdebate lagi ta Okay. kana kay Tima. Naman kay Tima god mo nang gadebate ta na. Kanang imong Tima bakat na. Ngano man wala man kay bersikulo kapitulo nga imong ipakita nga muaom sa imong Tima. Bisa sa Griego. Dili Okay. mabasa. Mo nang bakat ng imong Tima Brad Gapo. Yeah. Next question. Akong sunod ko sana. Matod mo Okay, next question. sa Griego original dili mabasa. Ay sabi time po sa tabi, moderator's time. Moderator's time sabi. Kining wala mo nag-record diha. Gay ko iko kita dayo ba kay ganihara ko kabantay ani hangtod nga naay concern gikan ni Bijin Palusot nag iko man ang tingog moderator tinuod yon kay ako ganihara ko kabantay iko nga dili nimo iko kun way record nga naa sa duol way ang monitor may monitor umahi mo ipalayo lang ang monitor magaling unsa ba kay mao ginahinungdan nimo iko na mo mga monitor diha nga gigamit Wala ra ako, wala man. Okay, sige daw. Proceed daw, be. Pareho ko. Proceed, bro. Natay na-consume nga usa ka minuto o usa ka segundo. So, proceed, bro. Okay. Ang Greek term, unsa basa, matod mo nga sa original nga Griego dili mabasa. Unsa may Greek term aning terminong Sunday? Kyriake ba ni siya sa Griego o wakwak? Ano lang, categorical. Bueno, salamat. Kanang Sunday, dili na siya kuryaki. Nga oh. Wikipedia lang yapon baggapo. Ora oh. Wikipedia lang yapon. Nga akong gibalhin diri oh. Paminawa. This one of the early extra-biblical Christian uses of kuryaki, where it does not clearly refer to Sunday. Busa ka nang imong kuryaki Sunday, mali na oy. Busa ka nang imong Okay. Yeah. Okay. Ako ipabasa na ni mo Brad. Ako ang pangutana sa kanang mabasa sa Google ba tanawa ha ako sa ipakita naton ha. Okay niya. Sunday in Greek. Oh, naha Sunday. Kyriake sakto ni sayo. Tubag. Sayop ng imong pagsabot ana. Objection Mr. Moderator. Sayop lagi. Objection Mr. Moderator. Okay, go ahead, objection. Go ahead, objection. Nakatime po sa 2 minutos o 25 segundos. Go ahead. Unsay objection, bro? Eugene? Go ahead, bro. Okay. Wala ko mangutanan niya sakto ba ang akong pagsabot o sayop. Ang question ko, sakto ba ninyo ang nabasa na to sa Google o namali ninyo Okay, so napay nabilin si Bro Warren nga 50 segundos. So, paliho kong tubag, Bro Warren. Categorical, bro. Go ahead, bro. Okay, mo lagi akong dito tubag. Sayop lagi. Okay, so moderator's time. Bro Eugene, ito bang siya Bro Eugene o sayop? O sayop daw ko no. So, naa siya nabilin nga 48 segundos. So, ato nga pahumanon siya sa iyang usa ka minuto sumala sa atong role. Go ahead, Bro Warren. Sa imo nga explanation, bro. Okay, moderator's time, nawala. Mr. Moderator. Madungog, klaro ra kung tingog dira putol-putol. Klaro ra. Okay, Bro Warren. Kana puto. Yes, moderator, putol-putol moderator yang tingog moderator, may baggapo putol-putol.
Sige, go ahead, go ahead. Okay. Sige, go ahead, go ahead. Okay, Osman pangutana bro Eugene, naka-time post ta bro, naka-time post ta 2 minutos 30 segundos, go ahead bro. Okay, Osborne na lang Copy kayo naging kuno. pangutana. Okay, Osman kayo kuno. Oh. Okay. Kategorikal lang. Madungog bro ko? Oh, okay ra bro. Okay. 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 Unsa may great term anong Sunday? Kiryaki o wakwak? Kana lang, kategorikal. Kana lang, kategorikal. Ang tubag lagi, wala sa duha. Tubag lagi, wala sa duha. Brad. Lagi. Wala man ta mag-repair o kanang kuryaki, repairado bro sigurado. Unsay great term anong Sunday? Wakwak o kuryaki? Mao man gani nga aming tubag ko si Muha kay naman kay gipapili gud. Wala lagi anang duha nga wakwak o koryake, wala lagi anang duha. Ara oh. Ang tubag. This is one of two early biblical Christian uses of koryake where it does not clearly refer to Sunday. Next question. Oh, gidangat. Okay. Nabot ang wakwak. Matod mo, kinahanglan gyud ka mo repair o Greek. Ingon siya. Kinahanglan original nga Griego. Now, Boris, original nga Griego. Yaman tayo bibiyang original nga Griego. Ang mabasa ninyo Kiryake man, o nya mate pa sa Google, Sunday, Kiryake man. Admitahon nimong bakakon ka, ang Biblia may nasakto. Original man na, di man na in English. Ni ay tubag. Kanang imong gigamit nga Greek, koryake na butang diha. Pero sumala pa sa Wikipedia, ay paminawan na kayo. Ayo sa pagsapaw. This is one of the early biblical Christian uses of koryake where it does not clearly refer to Sunday. Natubag ang pangutana. Next question. So, kanang mabasa na tos Greek Bible nga Koryake, mo yun kang sakto na o namakak na? Natubag. Sakto ng koryake. Koryake bira. Adlaw na sa Ginoo. Objection, moderator. Okay, objection, go ahead. Ang objection ko moderator, nibalo moderator na panahon sa pagtubag, dili mo sapaw, samtang katubag pa ko. Okay. So, malihog lang, mahangyo lang tanin nyo nga wala sa paway. Dayon, ay sabi, kining moderators time naka-time post ta, 3 minutes and 46 seconds. Nangawala gyud ang murag lain gyud ang kuan ba, di siguro mo tugot ang internet sa inyong mga kuan ro mabinayluay rong karong kuan minutuha kay ang nadibatihan ninyo ang kuan naman, ang Greek naman sa kinini ang Sunday, mao naman ang nadibatihan ninyo. Ang tema ninyo ay mo kalimot ha. Mao ni tema ninyo mga igsoon. Matud-an nga ang Sunday mao ang Lord's Day sa mga Kristohanon o mga apostoles. Simba ni ini. Sumala sa Biblia og referensya. So mao ni tema ninyo igsoon, no, malihog lang ko og kuan na kini ang unsa ni murag ni ana mo layo tema dayon. Wangyo ko sa inyo ba nga duda ko naagi nag-record sa inyo ba naagi monitor sa duol ba kay di gini mahitabo nga mo iko-iko kung walay mga monitor sa duol. Kay bisan sa mga radio, bisan sa mga radio station, kung manawag ka sa radio station, kaya dool ka sa monitor, mo iko ginagyod sa kikas tunggan sa angkor. Wala ko yung monitor dire. Ako diri moderator. Ang inyong bulyo pa wala mag-iko? Wala niyo butang iko? Wala, okay ra. Wala. Okay, sige. Sige, so sa tanan nga viewers, sabtan lang niyo pareho ka. Oo. Inay kayo ang signal bro Ariel, patay o lagi kay medyo gabi naman. So, prosede usbang kuan pangutanan lain na po pangutanan next question. Ang atong nabilin bro Eugene ay nabilin nga usa ka minuto o 44 segundo. So, tagaan ta kaani bro og duha ka pangutana bro. Go ahead bro. Okay. So, matod mo nga ayaw ng ayaw ng wakwak. Kano to itong wakwak ka ayaw ng wakwak. Matod mo nga kini di ang Biblia nga Greek Bible nga ang terminong Sunday Greek Koryake ingon niya insakto. Ang question nako, mooyon ba ka kaisip negatibo ikaw magsusipak? Mooyon ba ka nga ang yawa rin magsusupak sa terminong insakto? Ni tubag.
Layo naman ka sa tima, naabot naman ka sa yawa. Layo naman ka sa tima, naabot naman ka. Ang tima nimo Domingo, objection moderator. Objection moderator. Okay, objection, go ahead. Naka-time post ka, 4 minutes, 2 seconds, go ahead. Nahibalo ang moderator ug ang mga naminaw nga nasa tong rules, di gyud mo sapaw. Okay, so di kaya na ginato ng kuan ka na mga sapaw-sapaw no, di kaya na nato na nga usbon pa, di kaya na to mga igsoon. So go ahead bro Warren, go ahead. Oh, nga ang iyang pangutana wa na siya muga siyang tima. Nabot na siya wa ang tima. So kanang yawa, siyempre musupak magina sa kamaturan sa Dios. Magina sa unya kay imong tima, ningon ka man dili litra po litra mabasa. Diba? So, nakaba pangutana, next question. Okay, last question bro, last question. Last question na, matod nimo nga dili daw retirado sa Wikipedia kanang niang kuan. Kining Sunday sa niang kining Kiriaki. Nya giingon man din niya sa Wikipedia ha. Revelation Yes, Kiriaki. I was in the spirit on the Lord's day. Sakto ni o nasayop ka? Kanang giingon diya sa Grego Koryaki sakto na, pero wala ibutangag Sunday o Domingo. Nya ang tima nimo ang Sunday Lord's Day, Disimbas Apostoles, Muna tima nimo kana sa Grego Koryaki, pero wala na mag-refer sa Domingo. O nga akong gibasihan. Ang Wikipedia mismo ug ang uban nga mga tao nga nagtuo sa Grego. Next question. Okay, last question na to bro. Wala na. Last question na to. Okay. Kawawa ka So, naman. thank you so much no brother Eugene Gapo sa imong mga pangutana ngadto kang brother Warren og salamat po sa brother Warren sa imong mga tubag ngadto sa mga pangutana ni brother Eugene. Okay, so proceed ito mga isoon, dito mo langan kagabiin na rabag yun, ang atong mga audience apura ng isa kayo. So ato nang ihatag pa na mo, pasulot tag isa, no? Pasulot tag isoon. Isa lang. Sa isa lang. Motor kay murag gabi naman kayo. Lagi, pila ka buo ka pasulon niyo bro? Pasulon niyo bro. Usa lang kay ug nasayo-sayo tag ngini na pwede rag tulo. Moderator. Lagi, sige, isa lang. So, mga itagsuri daan na sa mga gakuan. Mga itagsuri daan sa mga kining viewers karon. Napay final statement bro. Human aning isa-isa. Isa sa SDA, isa pod sa Roman Catholic, no? So, mudawat ang duha ka audience karon nga mangutana. Pagka human ani, final statement na dayon. Okay? Final statement na dayon. Okay? Sige. Matod pa ni Brother Gicarlo, pasudla ko, unahon tala si Brother Gicarlo, kay ganihar ni sige hangyo. Okay. Oy, dili man ka makasulod bro. Bro Jay, namin nakabutang kining ko, this person was unable to join because of technical issues. Di ka kasulod bro. So, resolbahan sa na bro, kaya pasudlon ako karon duha, si Brother Gicarlo o si Brother Robin Gambe. Mao atong pasudlon kay ang hangyo sa atong mga debaters, isa raman gud, no? Isa ra. So, si Gicarlo nagsulbad pa sa iyang kuan, sa iyang sulbaronon kay di pa siya ka sulod igsoon atong unahon si Brother Robin Gambe. Okay na may gabi bro Robin. May gabi bro. Okay, so imuha ang panahon bro para sa imong pangutana bro, tulo ka pangutana. Okay, kay Brad Eugene Gapo ay Gapo. Brad, may gabi Brad. Oy, may gabi bro. Hindi pod. Since nga ikaw maoy affirmative ang probinsya mahimo ba Brad Eugene Gapo nga ang akong pangutana ako sa bata sa akong na probinsya o kirito. Sige, pasaha lang. Okay. Ako ni basaho na, kini nga ito na bro, diri ko manukat pangutan sa 260 na reference. Nag-ingon siya din yun. When you observe the CBC, it
is set forth of the Ten Commandments, you are showing that you life at the Creator. Brad. Kasa, Brad, kadali lang, Brad. Mura magputol-putol, yung tingog sa ako, Brad. Pangita ko ng signal diya. Kaya kita magdungog, ani. Okay ka na, bro. Madungog na. Okay, kana. Okay. So, balik ko na ako, bro, ha? Pwede mo ko mamukat na. Hmm. Muka na, bro. Ano na dire? 270 sa Illuminati nga libre. When you Unsa na nga libro na? Illuminati 666 nga libro po. Ano? Unsa na nga libro? Katoliko na, dili. Referensya man gyapon ni bro. Dili, kay standard ba na? Kay ug na standard, di ko mo dawat na. Kay ug iyanas mga yawan on tanawa na 666, di ko mo dawat na. Kay kanang mga libro sa Illuminati, dili na standard referensya. Standard Ano, niya. magisgot nag-referensya, mayon ta sa mo jud sa ko. Ang referensya man gud mga igsoon kinahanglan standard. Pag moingon ka newspaper referensya, di mo na standard. Oh. Standard siya. Di mo dawat na 666 mo na. Okay, sige. Oh, dili ko dawat na kay 666 mo na. Paborito gid ninyo ning Kanang mga standard referensya ba? Dictionary, kanang mga notebook knowledge, encyclopedia. Ayaw ko, kasakyaan lang inyong patik sa inyong amahan, kaya di mo na ako Dili man ni amo bro. Inyo ni oy. Dadi, ayaw na gamit, anak, kasi 666 mo na. Unya sa Illuminati mo na. Dili man ka standard reference. Wala mo na gitudlo sa mga eskwelahan kanang Illuminati nga libro. Okay. Ang mga anak, ang paborito na bibigyan ng tulo kasi. As ang uyang ginooha. Yeah, di mo na standard. Kana galing, Brad, ano ha? Kung magisgot ganitag, Brad, kung magisgot ganitag standard nga referensya, Brad, gidawat na sa mga dagko nga eskwelahan. Wala nagtudlo ang eskwelahan, mga university anang Illuminati nga libro. Nuhar man ang gamit-gamit. Natural mo gamit ka na kay muham ng papa. Dili mo kan. Inyo ano? Naapod mo ay. Ayaw gamit ano, nitagod. Natural naman ni comment sa hadlok man og 666 natural. Sumaya tong kuan na yawa man. Nya dili man na kuan di na libros katoliko para mo question ka na. Hindi po na standard referensya kaya wala na gigamit sa mga dagko nga university. Wa po eskwelahan anak bisan elementary kinder nagtudlo anang Illuminati 666. Imuhan ng dala-dala murag paborito na nimo ay kung sa anak. Kay reference sa libro man. Referensya lagi na pero dili man na standard. Wala ay kung pagkuha na anak kay Okay, dili Ginoo ko. wala man pasagil. O gamit kag mga standard para tuohan na to. Paborito na yung mga Adlo siya mga Kay lain lang. Di ba ka mahadlok anak Brad og dili lang na kuan. Madlok mamasubawan. Okay, lain ako na bro, lain ako na. Lain lang bro. Okay, lain na lang bro, Eugene. Akong pagkana Brad Eugene, nakatapong ko Sige. kining Sabado, muong ba ka nga gitawag pud ni siya nga Balikan pangutana kay putol-putol. kining Sabado, muong ba sa referensya nga gitawag ni siya muong o dili tubag kategorikal. Gitawag og unsa gitawag og kadali lang clarify lang. Mooyon ka ba? Unsa gitawag og Gitawag nga Lord's Day. Mooyon ka dili kategorikal tubag. asa unsa to mooyon ba ko nga ang Lord's Day unsa to ang Sabado gitawag og Lord's Day. Sumala sa referensya, mooyon ka ba ni O lagi sumala sa referensya ingon man nimo unsang referensya na
Kamaingon ra kag sumalas referensya niya, wa kay gipakita, tabla pay ulog-ulog nimo ana. O ayaw ko ulog-ulog anang sumala sa referensya niya. Unsa na po na libro ha? The New Book of, unsa na? Mormon. Mormons! Mormons man na! Dili man na sa Katoliko, nga di man na standard. Mugamit kami ka Mormons na! Naamang ko libros Mormons, tanawa ha? Atong kwan. Hindi na ako makuha ning... Napay mo na libros Mormons. Sa mga Mormonism mo na. Gani ka O kana yung kaugaling yung libro gamita. O wala kay kaugaling sa Brad ha? Brad, kanagong imong gigamit Brad. Libro na sa mga Mormons. Naa ako ana nga libro sa Mormons. Di lang ako makuha sa atong ipakita na to ni sa ato ang mga viewers na to. Papur-papur lang di ano. Brad, paminaw sa Brad. Brad. Nakoy ako ana, Brad, libros Mormons, Brad, basahon na sa mga Mormons. Kung magbabatuhay mga Mormons, Brad, mo akong gamiton kay ilaha man ang Biblia. O nya, dili mo na standard. Sa. Oh. Kadali lang ha, mo-explain to ko. Kanang imong gigamit na Mormons na ako, ana, di ba? Dili man na, wala man nagitudlo sa mga eskwelahan unless and until nga gidawat na. Like, for example, kanang mga ibang lain-laing versions Biblia, naam na sa eskwelahan, gitudlo mo na, kumubasa ka. Pero kana, ilaha na. Mormons na, sa ilaha na. Ayaw gamit, ana. Kay, di mo ka Mormon, 70 Adventist mo ka. So, ayaw gamit, ana. Taong protestant nga mga referensya. Oh, magamit ko protestante nga referensya, natural, kaya ang protestante nga referensya, gitudlo mo na sa kuhan. Kanang ni ang gitawag na ito, eskwelahan nga standard, panalitan. Kaning akong gigamit nga, libro, kaning Biblia nga mga protestante, kadala lang ha, naaman na sa mga standard, mabasa mo na ito na, naaman na sa library. Ang Christian, ana. Ayaw gamit anang ni ang Mormons. Wat-waton mo kunin mo anang Mormons nga naamang ko'y ako. Okay, next question bro, next question. Sus, Ginoo ko. Next question bro. Unsa may bersikulo, kanaman na bersikulo kapitulo, unsa man na. I-mention ko pagkasahon na. Pangutanan na lang ko. Ano mga tanak ka ba? Mga standard, o dili standard, Biblia protestante. Doon lang ko mga diferensya na to. Sa ako. Wala mo ta, Brad. Brad, kasi mo object ko, wala mo ta mahagdok o referensya, kag magisgot tag referensya na wala ko referensya dire wa pagali na ko na mabasa ng uban ana. Di ko mo dawat ana kay Mormons man nya, di man ka Mormons, 70 Adventist mo ka. Ayaw gamit ang libros Mormons. Wala po na gitudlo sa mga standard na mga eskwelahan. O, di ba? Kanang gitudlo. Kanang example. O, kanang sa oy, kibagan ka. Last na bro. Ginoo ko. Sige, lang. Akong bangutan na Brad ko, doon ang mabasa. Diferensya, Biblia, na ang Sunday book, gitawag nga holiday. Gitawag na holiday. Kana lang kung magamit og Biblia ha. Sa Brad. Kaya nga magka nga, naaba jud kay mabasa nga ang kanang Sunday gitawag og holiday. Dili lang ko mo gamit aning ni ang kining Biblia. Ari ko mo gamit sa inyong libro. Kay mo ingon kag Biblia natural, Katoliko ra man na, bobos man na. Ari ko sa inyong libro. Atong basahin na, does the New Testament teach that the disciple worship on the first day of the week? Simbaha, isa. Answer, it is often stated that the disciple early church and the early church kept the first day of the week holy in honor to the resurrection of Christ. Balaan ang Sunday. Ano, sa pa, Biblia, nung gamiton. I was in the spirit on the Lord's day. Worship, kanang worship. Di na balaan, sa mga para ninyo nang nagsimba. Demonyo din na. Next question. Sige, thank you. Oo ko. Dasa, Salamat ka. ano din ito, Brad, kanang gamit mag-aanang 666 o kaning Mormons. Pero Ikaw yung anos libro, galing imong libro, ikaw rin gamit anak, bisan ang mga kaning kuhan, standard dughin sa mga eskwelahan, wa nagigamit. Paborito lagi kiningunang tulo ka 6, Brad. Di ko siya kamuana. Okay, so